Salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo, nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alak ng puso, sa liblib mo'y buhay. Lupang tinirang, tuyan ka ng magiti, sa panlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, magilang kang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig. Lupa ng araw ng walang ipagsipa, ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagkay ng ating namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employ, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employ, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employ, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy. Diyos sa miyang Mindanao mabuhay,
mahal namong natawan. Mauswagon masita kung malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugma ang magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, utang na among natawan. Bisag usab pa man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat o katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, utang na among natawan. Bisag usab pa man kalimar, kami na minahalay. Sa buhat o katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Dam na ba mo sa atong bagong leksyon karong adlaw? Alay na, magkat-o na ta. Sa niaging Biyernes, atong nakatunan ang bahin sa letrang P. Karong buntaga, magkat-on kita og lain nga letra nga mao ang letrang F. Ug karon mga bata, ato una nga tan-awon o paminawon ang usa ka awit. Can you make the letter sounds? We can show you how. What letter shall we learn? Let's find out now. Let's learn about the letter F. This is a capital F. This is a lowercase f. You know how the F looks now. Let's make the letter F sound. F, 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 f. Yes! F is for frog. F is for farmer. F is for a fire truck. F is for fish. F is for family. F is for football. You know some F words now. Let's make the letter F sound. F, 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 f. Your turn. F, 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 f. F. Mga bata, inyong nakita o nadungog ang usa ka awit nga bahin sa letrang F. Inyong nakita nga ang dunay gamay o dako nga letrang F. O inyong usab nadungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang F. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang F. Karon mga bata, akong usbon, mao kini ang dako
nga letrang F. Akong usbon sa makausa mga bata. Mao kini ang dako nga letrang F. Mga bata, mausab kini ang gamay nga letrang F. Akong usbon mga bata, mausab kini ang gamay nga letrang F. Akong usbon sa makausa mga bata. Mao kini ang gamay nga letrang F. Mga bata, tan-awa, mao kini ang hulagway sa baba samtang ilitok ang tingog sa dako o gamay nga letrang F. Karong mga bata, paminawan ninyo ang tingog sa dako o gamay nga letrang F. Mga bata, inyo nang nadungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang F. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang F. Paminawan ninyo kung unsaon pagbitok sa tingog niini. Mauusab kini ang gamay nga letrang F. Paminawa usab ninyo kung unsaon pagbitok ang tingog niini. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako o gamay nga letrang F. Nga putol-putol ang linya. Ako kining subayon mga bata aron makasulat ako sa dako o gamay nga letrang F. Magsugod ako og subay sa dako nga letrang F nga adunay hulagway sa kamot nga nagunit og lapis. Ug ako kining sundon sa pagsubay mga bata. Gikan sa taas padulong sa ubos. O karon mga bata, ang sunod na kong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga blue. Ako kining sundon mga bata. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ang sunod na kong subayon mga bata, mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga pula. Og ako kining sundon, gikan sa wala, padulong sa tuo. Og ako nang nasulat ang dako nga letrang F nga adunay tingog nga ang sunod na kong subayon mga bata, mao ang putol-putol nga linya sa gamay nga letrang F. Ako kining subayon aron makasulat ako sa gamay nga letrang F. Sige mga bata, sundon nako ang arrow nga itong. Magsugod ako sa ubos sa blue nga linya. Ipakurba pawala padulong sa blue nga linya. Ipakanaog hangtod sa blue sa ubos nga linya. Sunod na kong subayon mga bata, mao putol-putol nga linya nga adunay arrow nga blue. Ako kining sundon mga bata. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ako nang nasulat ang gamay nga letrang F nga adunay tingog nga mga bata, na ako'y ipakita nga video. Ato kining tan-awon o paminawon. Okay mga bata, aduna kita'y hulagway sa dako ug gamay nga letrang F. Okay, karong mga bata, magduman kita sa paghikap
ug paglitok sa tingog ni ini. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good. Sige, magdungan kita sa paghikap ug paglitok. Ready? Utruha pa mga bata. Utruha pa sa makausa. Very good. Sunod, ato na punta sa gamay nga letrang F. Okay, ready? Utruha pa sa makausa mga bata. Utruha pa. Very good. Karon mga bata, aduna kita yung lagway sa dako ug gamay nga letrang F nga putol-putol ang linya. Karon, ato kining subayon aron makasulat kita og dako ug gamay nga letrang F. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good! Magdungan kita og subay mga bata. Magsugod kita sa adunay hulagway sa kamot nga nagunit og lapis. Okay, ready? Gikan sa taas sa blue nga linya, padulong sa ubos sa blue nga linya. Okay, sunod mga bata. Ang atong subayon ang putol-putol nga linya nga adunay blue nga arrow. Okay. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Sunod mga bata, natong subayon ang putol-putol nga linya nga adunay pula nga arrow. Gikan sa wala, diri sa pula nga linya, padulong sa tuo. Ug ato nang nasulat ang dako nga letra F. Nakuha ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good. Sunod, ato na pud subayon ang gamay nga letrang F nga putol-putol ang linya. Atong sugdan sa adunay arrow nga itom. Gikan sa ubos sa blue nga linya, pakurba pawala, padulong sa blue nga linya, ipakana o padulong sa ubos sa blue nga linya. Okay, sunod mga bata. Ang atong subayon mao ang putol-putol nga linya nga adunay blue nga arrow. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ato nang nasubay ang gamay nga letra F. Nakuha pa ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good. Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mulitok sa tingog sa dako ug gamay nga letrang F. Sunda ang lagway sa porma sa baba sa paglitok sa tingog sa letrang F. Tudloa ang lagway sa dako nga letrang F. O isulti ang tingog niini ngadto sa imong mama, papa, ug uban pang kauban ninyo sa panimalay. Sige, sulayin na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nasulti, maayos! Ug karon, tudloa usab ang gamay nga letrang F ug ilitok ang tingog niini ngadto sa inyong mama, papa ug uban pang kauban ninyo sa inyong panimalay. Sige, sulayin na mga bata!
Nasulti na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nasulti, very good! Karon mga bata, ato nang nakatunan kung unsaon paglitok sa tingog sa dako ug gamay nga letrang F. Ug ato usab nakatunan kung unsaon pagsulat sa dako ug gamay nga letrang F. Para sa inyong unang nga buluhaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron makasulat sa dako ug gamay nga letrang F. Sunda ang arrow sa pagsubay ni ini. Alang sa dugang nga pagkat-on, kopyaha ang mga dako ug gamay nga letrang F. Akong usbon mga bata, kopyaha ang mga dako ug gamay nga letrang F. Ug dinhi natapos ang atong leksyon sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata! Ako si Teacher Divine. Ako si Teacher Popoy. Tala, magkatuna kita sa pagbasa sa English. Karong adlaw, atong sugdan ang atong bag-ong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay short a sound. Andama ug paklia ang inyong self-learning materials sa English Reading Lesson 1, Page 1. Diha inyong makita ang mga pulong nga adunay short a. Diha usab sa wala nga bahin inyong makita ang mga letra. Ug kung ato kining isumpay sa rhymes nga at, makahimo kita og mga pulong. Karon mga bata, tudloa ang unang letra. Diha inyong makita ang letrang B nga adunay tingog nga B. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga at, mahimo kining B at bat. Akong usbon mga bata. B at bat. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. B at bat. Atong usbon sa pagbasa mga bata. B at bat. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang b at bat. Sakto mga bata! Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang C nga adunay tingog nga K. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga at, mahimo kini nga K at cat. Akong usbon mga bata. K at cat. Magdungan kita sa pagbasa mga bata. K at cat. Balikon ta sa makausa mga bata. K at cat.
Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang k at cat, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang F nga adunay tingog nga f. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga at, mahimo na kining f at fat. Akong usbon mga bata. F at fat. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. F at fat. Atong usbon pagbasa mga bata. F at fat. Karon, kamo na lang ang magbasa mga bata. Usba ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang f at fat. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaupat nga letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang H nga adunay tingog nga h. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga at, mahimo kini nga h at hat. Akong usbon mga bata. H at hat. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. H at hat. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang h at hat, sakto mga bata. Karon, tudluan na pod ang ikalimang letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang M nga adunay tingog nga Kung ato kining isumpay sa rhymes nga at, mahimo na kining at mat. Akong usbon mga bata. At mat. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. At mat. Atong balikon pagbasa mga bata. At mat. Karon, kamo na lang ang magbasa mga bata. Balikan ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang at mat. Sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaunom nga letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang R nga adunay tingog nga Kung atong isumpay ang letrang R sa rhymes nga at, mahimo kini nga at rat. Akong usbon mga bata. At rat. Magdungan kita sa pagbasa, mga bata. At rat. Atong usbon mga bata. At rat. Kamo na pud ang magbasa, mga bata. Balikan ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang at rat, sakto mga bata. Karon, tudlua ang ikapito nga letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita
ang letrang S nga adunay tingog nga S. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga at, mahimo na kining S at sat. Akong usbon mga bata. S at sat. Karon, magdunghan kita sa pagbasa mga bata. S at sat. Atong usbon pagbasa mga bata. S at sat. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang S at sat. Sakto mga bata! Karon mga bata, tudlua ang ikawalo nga letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang V nga adunay tingog nga V. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga at, mahimo kini nga V at vat. Akong usbon mga bata, V at vat. Magdungan kita sa pagbasa, mga bata. V at vat. Atong usbon sa pagbasa, mga bata. V at vat. Kamu na pud ang magbasa, mga bata. Balikan ninyo, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang V at vat, sakto mga bata. Karon mga bata, atong basahon ang mga pulong nga atong naporma. Paminawa ko ninyo mga bata. Bat, cat, fat, hat, mat, rat, sat, vat. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Bat, cat, fat, hat, mat, rat, sat, vat. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Maayo mga bata! Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 2. Diha inyong makita ang mga phrases. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako pagbasa. A fat cat. Akong usbon sa pagbasa mga bata. A fat cat. Magdungan kita sa pagbasa mga bata. A fat cat. Atong balikon sa pagbasa mga bata. A fat cat. Kamu na pud ang magbasa mga bata. Balikan ninyo sa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang a fat cat, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. A bat and a rat. Akong usbon mga bata. A bat and a rat. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. A bat and a rat. Atong usbon pagbasa mga bata. A bat and a rat. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo mga bata.
Kung ang inyong gisulti mao ang a bat and a rat, sakto mga bata! Karon mga bata, tudlua ang ikatulo nga linya ug paminawa ko kung unsaon ako pagbasa. A cat on a mat. Akong usbon sa pagbasa mga bata. A cat on a mat. Magdungan kita sa pagbasa mga bata. A cat on a mat. Atong usbon sa pagbasa mga bata. A cat on a mat. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang a cat on a mat, sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang ikaupat nga linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Sat on a mat. Akong usbon mga bata. Sat on a mat. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Sat on a mat. Atong usbon pagbasa mga bata. Sat on a mat. Karon, kamo na pod ang magbasa mga bata. Usban ninyo sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang sat on a mat, maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikalima nga linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon ako kini pagbasa. Rat in a hat. Akong usbon mga bata. Rat in a hat. Magdungan kita sa pagbasa, mga bata. Rat in a hat. Atong usbon sa pagbasa, mga bata. Rat in a hat. Kamo na pud ang magbasa, mga bata. Balikan ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang rat in a hat, sakto mga bata. Karon mga bata, lantawa ang ubos nga bahin sa inyong self-learning materials. Diha inyong makita ang mga pahayag o sentences. Karon mga bata, tudlua ang number 1 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. A cat is fat. Akong usbon mga bata. A cat is fat. Karon, magdungan kita sa pagbasa mga bata. A cat is fat. Atong usbon pagbasa mga bata. A cat is fat. Karon mga bata, balikan ninyo pagbasa. Basaha ang pahayag sa number 1. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang a cat is fat, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 2 ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. A fat rat ran. Akong usbon sa pagbasa mga bata. A fat rat ran. Magdungan kita sa pagbasa, mga bata. A fat rat ran.
Atong balikon sa pagbasa, mga bata. A fat rat ran. Kamu na pod ang magbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang a fat rat ran, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 3 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. A rat is in a hat. Akong usbon mga bata. A rat is in a hat. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. A rat is in a hat. Atong usbon pagbasa mga bata. A rat is in a hat. Karon, kamo na pod ang magbasa. Basaha ang pahayag sa number 3. Usba ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang a rat is in a hat, maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 4 ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. The cat sat on a mat. Akong usbon sa pagbasa mga bata. The cat sat on a mat. Magdungan kita sa pagbasa, mga bata. The cat sat on a mat. Atong usbon sa pagbasa, mga bata. The cat sat on a mat. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang the cat sat on a mat, sakto mga bata. Karon, tudluan na pod ang number 5 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. A cat and a rat on a mat. Akong usbon mga bata. A cat and a rat on a mat. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. A cat and a rat on a mat. Atong usbon pagbasa mga bata. A cat and a rat on a mat. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Basaha ang pahayag sa number 5. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang a cat and a rat on a mat, maayo mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 3. Diha, inyong makita ang basahon nga adunay title nga The Cat. Karon mga bata, basahan na ninyo kini. Karon mga bata, paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa.
The cat. This is a cat. The cat sat. The cat sat on a mat. It saw a rat. The rat sat. The rat sat on a hat. The cat sat. The cat sat on a hat too. Look, the cat is too fat. Kung gibasa ninyo ang basahon, sama sa akong pagbasa, maayo mga bata. Alang sa dugang pagsabot sa inyong gibasa, tubaga ang mga pangutana sa ubos sa inyong basahon. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 4. Lantawa ang hulagway sa wala nga bahin, ug badlisi ang pulong sa tuo nga nagngalan sa maong hulagway. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 5. Lantawa ang hulagway, ug isulat sa badles ang nawala nga letra aron maporma ang pulong sa matag hulagway. Ug dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 Araling Panlipunan, mapakita ang apresasyon sa mga natampo sa mga giila nga bayani ug mga giilang lungsuranon sa kaugalingong probinsya. Mga bata, karong adlaw atong katunan an activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa grade 3 Araling Panlipunan, pages 1, 2, 3, and 4. Mga bata,
Ang mga bayani mao ang mga tawo nga nakatampo sa kalambuan sa kaugalingong lungsod, dakbayan, lalawigan o rehiyon. Nagpakasakit sa pagtabang sa iyang isig kaingon og nakapabantugan sa lalawigan sa natad sa edukasyon, paugnat sa kusog ug uban pang alampat. Makabot kini gumikan sa pakigbisog o sa malinawong paagi. Mga bata, lantawan ninyo ang unang hulagway. Siya si Jose Fortich Osamis. Sa atong rehiyon, Jess, naausab kitay bayani. Usa na niini si Jose Fortich Osamis. Si Jose Fortich Osamis, Mayo 5, 1898 hangtod sa 1944 o May 5, 1898 to 1944. Si Jose Fortich Osamis, usa ka politiko gikan sa Mindanao. Siya ang anak sa nafar nga si Genaro Osamis ug sa mistisang katalang nga si Basilisa Fortich. Nanerbisyo siya isip kinaunhan nga gobernador sa lalawigan sa Misamis Occidental gikan tuig 1932 o year 1932 kung kanus-a siya napili. Nanerbisyo siya isip representante. Usapod siya sa representante sa Constitutional Convention sa tuig 1935 o year 1935 nga naghuman sa paghimo sa saligang batas ng taong 1935 o year 1935 sa pamahalaan ng Commonwealth. Niadtong 1940 o year 1940, siya napili sa Senado sa Pilipinas. Karon, adto na pud kita sa atong ikaduha nga bayani. Lantawan ninyo ang ikaduhang hulagway. Siya si Major Jose Manuel Corrales Montalvan. Si Major Jose Manuel Corrales Montalvan, usa ka bayani sa gubat sa panahon sa Hapon. Pinaagi sa pagpabilin sa kagawasan sa Pilipinas. Naghatag siya og kaayo sa atong bayan, mao nga gisunod sa iyang ngalan ang kanhing Camp Evangelista nga karon gitawag na nga Camp Jose Montalvan. Kini ang nagsilbing paghatag og pasidungog sa mga kagay-anon nga pakigbisog para sa nasod. Mga bata, lantawan na pod ninyo ang ikatulong hulagway. Siya si Aris Canoy Espinosa. Si Aris Canoy Espinosa, usa ka 13 anyos nga gapuyo sa lalawigan sa Lanao del Norte. Usa ka Boy Scout na gipili isip usa ka bata nga bayani sa iyang kabuutan. Niadtong ika-30 sa Enero, tuig 1994 o January 30, 1994, adunay usa ka granada nga nalabay sa iyang kadula nga lalaki. Nidagan siya og gamit iyang lawas, giprotektahan niya ang ubang mga bata nga hinungdan sa iyang kamatayon. Mga bata, importante nga mahatagan og bili og pasidungog ang mga nahimong sakripisyo sa mga bayani sa atong lalawigan ug rehiyon. Mao kini ang mga pananglitan sa mga buluhaton aron mapasigarbo ang kabayanihan nila. Paghandom o paghinumdom kanila kung sila ni panaw na, pinaagi sa paghatag og bulak sa ilang bantayog, isip pasalamat sa ilang kabayanihan. Tukuran sila og ribulto. Magpahigayon og usa ka simple nga programa sa adlaw sa ilang kamatayon og pagkatawo. Pagpasunod sa ngalan sa bayani sa lalawigan o rehiyon sa mga estruktura nga adunay dakong kahinungdanon o kalambigitan kaniya. Samtang ang mga bayaning buhi sa lalawigan pasidunggan sa sibikong mga kalihukan pinaagi sa paghatag niini og outstanding award.
Pananglitan mga bata. Pagpakita og bili og pasidungog sa mga nahimong sakripisyo sa mga bayani sa atong lalawigan. Atong basahon ang pahayag. Paminawan ninyo mga bata. Gisunod sa ngalan ni Major Jose Manuel Corrales Montalvan ang kanhi nga Camp Evangelista nga karon gitawag na og Camp Jose Montalvan sa Cagayan. Mga bata, giunsa man pagpasidungog sa mga Cagayanon ang kabayanihan ug pakigbisog para sa nasod ni Major Jose Manuel Corrales Montalvan. Ug ang tubag niini mao ang gisunod sa iyang ngalan ang kanhi nga Camp Evangelista nga karon gitawag na og Camp Jose Montalvan. Mga bata, husto ba ang gibuhat sa mga Cagayanon nga isunod sa ngalan ni Major Jose Manuel Corrales Montalvan ang usa ka istruktura nga anaa sa ilang lugar? Og ang tubag niini mao ang husto. Tungod kay nagpakita kini og bili ug pasidungog sa kabayanihan ug pakigbisog ni Major Jose Manuel Corrales Montalvan. Diha usab inyong makita nga adunay check ang kahon. Tungod kay nagpakita man og bili ug pasidungog ngadto sa mga bayani o sa mga inilang mga tawo sa lalawigan ug rehiyon ang pahayag. Karon, adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang page 4 sa inyong RBI Learning Materials. Basaha ang matag pahayag. Butangi og check ang espasyo kung kini nagpakita og bili og pasidungog ngadto sa mga bayani o sa mga inilang mga tawo sa lalawigan o rehiyon. Og X usab kung wala. Para sa mga bata sa Grade 3 Mathematics, makuha o masulbad ang problema o solve certain problems nga adunay kalambigitan sa division sa duha hangtod upat ka digit ngadto sa usa hangtod duha ka digit nga mga numero without or with any of the other operations of whole numbers nga adunay kalabutan sa kwarta gamit ang appropriate problem solving strategies and tools. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagkuha o pagsulbad sa problema o solving routine problems nga adunay kalambigitan sa division sa duha hangtod upat ka digit ngadto sa usa hangtod duha ka digit nga mga numero without or with any of the other operations of whole numbers nga adunay kalabutan sa kwarta gamit ang appropriate problem solving strategies and tools. Ang inyo usab buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 Mathematics pages 1, 2, 3, and 4. Mga bata, sa pag-divide, kinahanglan nga kabalo ka kung unsa ang mga parte sa division sentence. Diha inyong makita ang usa ka division sentence. 12 divided by 6 equals 2. Ang numero nga napulog duha o 12 mao kana ang atong dividend. Ang dividend mao ang numero nga pagabahin-bahinon. Ang numero nga unom o 6 mao kana ang atong divisor. Ang divisor mao ang numero nga gamiton sa pagbahin. Og ang numero nga duha o 2 mao kana ang atong quotient. Ang quotient mao ang tubag o answer sa division. Mamahimo usab kitang mogamit og multiplication sa pagpangita sa quotient pinaagi sa pagmultiply sa divisor ngadto sa 0
usa, duha, tulo, ug uban pang mga numero. Hangtod mo tukma ang tubag o product ni ini sa dividend. Sa pagkuha o pagsulbad sa problema o solving routine problems nga adunay kalambigitan sa division sa duha hangtod upat ka digit ngadto sa usa hangtod duha ka digit nga mga numero nga aduna o walay laing operation sa whole numbers, apil ang solving problems sa kwarta gamit ang angay nga mga estratehiya o himan sa pagsulbad sa problema, aduna kitay mga pamaagi. Mao kini ang mga pamaagi. Una, basaha og sabta pag-ayo ang problema o understand. Ikaduha, tun-an og susihon unsaon pagsulbad sa problema o analysis. Ikatulo, pagplano o planuha unsaon pagsulbad ang problema o plan. Ikaupat, solbara ang problema gamit sa unsay imong giplano o solve. Ug ikalima, isulat ang imong tubag o answer. Pananglitan sa pagkuha o pagsulbad sa problema o solving routine problems nga adunay kalambigitan sa division sa duha hangtod upat ka digit ngadto sa usa hangtod duha ka digit nga mga numero. Atong basahon ng word problem mga bata. Si Ramon nagpalit og suman nga tag 70 pesos. Nakabayad siya og 63 pesos. Pila ka sumantanan ang napalit ni Ramon? Karon atong ipamilyar ang mga importanteng detalye nga makita sa ubos. Diha inyong makita ang mga lakang sa pagsulbad sa routine problems ug ang pagproseso sa mga lakang niini. Una, understand. Aduna kitay duha ka mga pangutana niini nga lakang. Unang pangutana mao ang what is asked? O ang ikaduhang pangutana mao ang what are given. Mga bata, sa pangutana nga what is asked, ang gipangutana mao ang pila ka sumantanan ang napalit ni Ramon. Og sa pangutana nga what are given, ang gihatag nga mga detalye mao kini. 70 pesos nga kantidad sa usa ka suman og 63 pesos nga nabayad ni Ramon tanan. Ikaduhang lakang, analysis. Kung ang nabayad ni Ramon sa suman nga tag 70 pesos kay 63 pesos, pila man ka suman tanan ang iyang napalit. Adto ta sa ikatulong lakang nga mao ang plan. Para mahibaluan nato kung pila ka sumantanan ang iyang napalit, atong sundon ang musunod. Una, atong hinumduman ang mga parte sa division. Ikaduha, ang dividend mo ang numero nga atong bahin-bahinon. Ang divisor mo ang numero nga gamiton sa pagbahin. Ang quotient mo ang tubag o answer sa division. Ikatulo, number sentence, mao kini. Ang 63 bahin-bahinon og ikapito o 63 divided by 7 equals n. Adto ta sa ikaupat nga lakang nga mao ang solve. Aduna kitay mga lakang. Step 1. Atong hinumduman ang mga parte sa division. Step 2. Ang 63 pesos atong bahinon og tag 70 pesos. Step 3. Atong solbaron ang problema. 63 bahin-bahinon og ikapito o 63 divided by 7. Diha inyong makita kung giunsa nako pag-solve ang 63 divided by 7. Ang kantidad sa suman nga 63 pesos kung i-divide o bahinon sa kantidad sa kada suman nga tag 70 pesos, ang tubag niini kay siyam.
Diha sa ato ang solution, inyong makita nga ako ang gibutang sa ibabaw ang numero nga siyam. Kung atong i-multiply ang siyam sa 7, aduna kini tubag nga 63. Ang 63 nga mao ang nabayad tanan ni Ramon atong kuhaan sa 63 nga mao ang tubag sa siyam i-multiply sa 7. 63 kuhaan og 63 aduna kini tubag nga 0. Sa ato pa, ang 63 bahin-bahinon og ikapito o 63 divided by 7 equals 9. Sa ikalima nga laka nga mao ang answer, aduna kitay siyam kasumantanan ang napalit ni Ramon. Aduna ta sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 4 and 5 sa inyong RBI learning materials. Basaha og sulbara ang problema gamit ang mga lakang sa pagsulbad sa routine problem. Para sa mga bata sa Grade 2 English, magamit ang mga common action words sa pagstorya og balik ug panag-inistoryahanay. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang paggamit sa common action words sa pagstorya og balik o retelling ug sa panag-inistoryahanay. Ang inyo usab buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 2 English, pages 1 and 2. Mga bata, action words or verbs are words that tell what we do. We can use action words or verbs in retelling and conversation. We use these words to communicate about the different events in our lives. Here are some of the common action words. Play, hold, scold, greet, laugh, buy, hug, trick, cry. Listen to the conversation between Anna and May. Let's use the correct action word to complete the conversation. Hello, May. My family and I will belong to the beach next week. Hi, Anna. Really? That's fun! Mga bata, you have heard the conversation between Anna and May. What action word or verb should we use to complete the conversation? Letter A, go. Letter B, play. If your answer is letter A, go, very good mga bata! The action word or verb that we use to complete the conversation is letter A, go, since it corresponds with the idea of Anna's statement. So, the statement goes like this. Hello, May. My family and I will go to the beach next week. Now, let us retell the conversation using some action words or verbs. In order for us to retell the conversation correctly, let's choose the correct action words. Mga bata, you can see that I write the correct action words or verbs on the space provided. Now, let me retell to you the conversation. Anna greeted May and told her that they will go to the beach next week. May responded that it would be really fun. Mga bata, the action words or verbs used in telling the conversation are greeted, told, go, and responded. These action words or verbs tell what the speakers do.
Now let's proceed to your activity. Kindly open your RBI learning materials on page 3. Use common action words or verbs in conversation. Encircle the letter of the correct answer. Para sa mga bata sa Grade 2 Araling Panlipunan, maiugnay o masumpay sa mga sagisag o simbolo, pananglitan talagsaong istruktura nga makita sa komunidad sa kasaysayan nito. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ugnay o pagsumpay sa mga sagisag o simbolo, pananglitan talagsaong istruktura nga makita sa komunidad sa kasaysayan nito. Ang inyo sa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 2 Araling Panlipunan, pages 1 and 2. Mga bata, ang Tangub City adunay mga sagisag o simbolo nga mga talagsaong istruktura nga nahiapil na sa kasaysayan ug makita sa Tangub City. Pananglitan mga bata. Lantawan ninyo ang unang hulagway. Kini mao ang hulagway sa Huyuhoy Highlandstone Chapel. Ang Huyuhoy Highlandstone Chapel usa ka talagsaon nga istruktura nga makita sa Fertig Hill sa Tangub City. Matod pa, ang mao nga kapilya gipabuhat sa usa ka kanhi nga congressman sa Misamis Occidental sa taas nga panahon tungod sa daghang mga bato nga makita sa palibot sa mao nga lugar. Gikan sa mao nga kapilya nga gibuhat gikan sa mga bato nga makita sa palibot sa Huyuhoy o gitawag og Fertig Hill karon, ang maanindot nga hulagway palibot sa Misamis Occidental o Lanao del Norte. Mga bata, ang pahayag sa sulod sa kahon naghulagway sa talagsaong istruktura nga makita sa atong komunidad nga diin adunay dako nga kalambigitan sa kasaysayan sa atong lugar. Karon, lantawan na pod ninyo ang ikaduhang hulagway. Mao kini ang hulagway sa Belvedere Huyuhoy View Deck. Ang Belvedere Huyuhoy View Deck usa ka istruktura diin makita ang maanindot nga talan-awon sa Mount Malindang Range Natural Park ug Pangal Bay. Kini makita sa Fertig Hill, syudad sa Tangub, diin gipangalanan isip pasidungog kang Colonel Wendell Fertig nga naggiya sa mga gerilya sa Mindanao panahon sa World War II. Mga bata, ang pahayag sa sulod sa kahon naghulagway sa talagsaong istruktura nga makita sa atong komunidad nga diin adunay dako nga kalabutan sa kasaysayan sa atong lugar. Karon, adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang inyong RBI learning materials sa pages 3 and 4. Isumpay ang mga istruktura nga makita sa Tangub City pinaagi sa pagguhit og linya sa mga dots gikan sa column A ngadto sa column B. Para sa mga bata sa Grade 1 Filipino. Mga bata, ato karong paminawon ng segment ug atong sayran ang mga lakang o panuto nga gipabuhat ni Diwata Liwanag. Mauna ni ang mga panuto nga kinahanglan basahon para makasulod sa kaharian. Una, sabihin ang iyong pangalan. Ako si Piping. Pangalawa, kailangan sabihin ang iyong kasarian. Usa ako ka lalaki.
Para sa mga bata sa grade 1, magpadayon kita sa pagkat-on, kabahin, sa pagsunod sa mga panuto nga adunay usa hangtod sa duha ka mga lakang. Aron ato kining makatunan, paklia ang inyong self-learning material sa episode 3, Activity 6, Filipino 1, akong balikon. Episode 3, Activity 6, Filipino 1. Mga bata, sa araw-araw na pamumuhay, lagi mong naririnig ang mga panuto maging sa bahay, paaralan, o saan man. Ang mahalaga ay masusunod mo ng wasto ang mga panuto upang maiiwasan mo ang pagkakamali. Ngayon mga bata, ay babasahin ko ang mga panuto na may 1 hanggang 2 hakbang. Tingnan niyo mga bata ang mga larawan na nasa activity sheet. Ang unang larawan ay larawan ng isang pintuan. Ang pangalawang larawan naman ay larawan ng isang batang lalaki. Sa pintuan, may nakasulat na panuto. Ang unang panuto ay kailangang sabihin ang iyong pangalan. Ang pangalawang panuto ay kailangang sabihin ang iyong kasarian. Ngayon mga bata, tingnan niyo ang pangalawang larawan. Makikita natin dyan na sinunod ni Piping ang mga panuto na may 1 hanggang 2 hakbang. Una, sinabi niya ang kanyang pangalan. Ako si Piping. Pangalawa, sinabi niya ang kanyang kasarian. Ako ay isang lalaki. Ngayon mga bata, pumunta tayo sa ating pagsasanay. Babasahin ko ngayon ang bawat panuto at sundin niyo ang napakinggang panuto na may 1 hanggang 2 hakbang. Una, isulat ang iyong pangalan sa kahon. Kulayan ito ng asul. Pangalawa, gumuhit ng bilog. Isulat ang iyong edad sa loob nito. Pangatlo, gumuhit ka ng 3 kahon at isulat ang letrang A sa loob ng kahon na nasa gitna. Ika-4, isulat ang pangalan ng iyong paaralan sa kahon. Bilugan ang una at ang huling letra nito. At ang panghuli ay gumuhit ng bulaklak sa loob ng bilog. Kulayan ito ng pula. Subukan niyo mga bata. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabiling nga nagabay sa atong mga kabataan. Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 mathematics, identify and describe triangles according to sides and angles. Mga bata, today we are going to learn how to identify triangles according to sides. At the end of this lesson, you're going to answer a written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see and read in the information that triangle is a polygon having 3 sides.
3 angles, and 3 vertices. Its interior angles measure 180 degrees. Below, you can see an example of a triangle. The angle, side, and vertex are being labeled. Angle is formed when two rays meet at a point called vertex. Below, you can see an example of an angle. Vertex is a point where two rays meet and form an angle. Below, you can see an example of a vertex. Angles can be named using the vertex or using a point on each side and the vertex. Below, you can see 3 examples of angle AOB or angle O. On the first example, you can see an example of acute angle AOB or angle O. On the second drawing, you can see an example of a right angle AOB or angle O. On the third drawing, you can see an example of obtuse angle AOB or angle O. Degree is the unit of measure of an angle. You can also see in your RBI learning materials the symbol used for angle. Triangle can be classified according to their sides. Isosceles triangle is a triangle that has at least 2 congruent sides. Below, you can see an example of an isosceles triangle. Equilateral triangle is a triangle having 3 congruent sides. Below is an example of an equilateral triangle. Scalene triangle is a triangle having no congruent sides and no congruent angles. Below, you can see an example of an scalene triangle. Triangle can be classified according to their angles. Right triangle is a triangle having one angle which measures exactly 90 degrees. Below is a drawing of an example of a right triangle. Acute triangle is a triangle having 3 angles, each measuring more than 0 degrees but less than 90 degrees. Below is an example of an acute triangle. Obtuse triangle is a triangle having one angle that measures more than 90 degrees but less than 180 degrees. Below is a drawing of an example of an obtuse triangle. Now for example 1, kindly open your RBI learning materials on page 4. Let us identify the triangles below according to sides. So number 1, inyong makita dira ang usa ka drawing sa usa ka triangle. Ang measurement sa side sa triangle kay 9 centimeters, 9 centimeters, and 6 centimeters respectively. Mga bata, kanang duha ka gagmay nga linya nga color blue, buot pasabot ana, kanang duha ka side sa triangle is congruent or pareha. Ang triangle nga gipakita is an isosceles triangle. Tungod kay base sa illustration, ang duha ka side pareha og measurement which is 9 centimeters. Therefore, the classification of triangle is isosceles triangle. Ato lang isulat ang word nga isosceles triangle diha sa blank sulod sa kahon. Now, let's have example 2. Diha inyo na pong makita ang usa ka example sa triangle. Ang measurement sa side sa triangle kay 9 centimeters, 12 centimeters, and 5 centimeters. Ang triangle nga gipakita is an scalene triangle. Tungod kay base sa drawing or sa illustration, walay sides nga pareha og measurement. Therefore, the classification of triangle is
Iscalene triangle. Ato alang isulat ang word nga iscalene triangle diha sa blank sulod sa kahon. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Sunod adto ta sa example 3. Diha inyong makita ang usa ka drawing sa triangle. Ang measurement sa side sa triangle kay 8 centimeters, 8 centimeters, and 8 centimeters. Mga bata, kanang gagmay nga blue nga linya nga naa sa side sa triangle buot pasabot ana congruent ang tulo ka sides. Ang triangle nga gipakita is an equilateral triangle. Tungod kay base sa drawing, ang tulo ka sides equal ang measurement, which is 8 centimeters. Therefore, the classification of triangle is equilateral triangle. Ato alang isulat ang word nga equilateral triangle sa blank sulod sa kahon. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 5. You are going to identify the triangles below according to its sides. Now it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 5 Filipino, nakapagsusunod-sunod sa pamamagitan ng pagsulat ang mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Kronolohikal na pagsusunod-sunod. Mga bata, sa araw na ito, ating alamin kung paano nakapagsusunod-sunod sa pamamagitan ng pagsulat ang mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Kronolohikal na pagsusunod-sunod. Mga bata, sa inyong self-learning materials, Grade 5 Filipino, page 1, sa unang kahon, inyong makikita at mababasa ang impormasyon kung paano ang kronolohikal na pagsusunod-sunod sa mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Sa pakikinig, mahalagang matutunan ang mga tuntunin. Una, maupo ng tuwid at ituon ang atensyon sa nagsasalita. Pangalawa, itala ang mga mahahalagang pangyayari sa mapapakinggang kwento. Ang teksto ay maaaring inyong napakinggan o nabasa na nagtataglay ng impormasyon. Ang pagsusunod-sunod ay ang pag-aayos ng mga detalye nito mula sa pagkakasunod-sunod mula sa una hanggang huli. Ang paksa ng kronolohikal na pagsusunod-sunod ay ang tao o ano pa mang bagay na inilahad sa isang paraan batay sa tiyak na variable tulad ng edad, distansya, tindi, halaga, lokasyon, posisyon, bilang, dami at iba pa. Ngayon mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials sa page 2. Inyong makikita at mababasa ang isang halimbawa. Pakinggang mabuti ang tekstong pinamagatang Sa Puso at Isipan ni Isabela. Babasahin ko ngayon ang teksto mga bata. Makinig ng mabuti. Sa Puso at Isipan ni Isabela. Sabado, 9 ng Nobyembre, taong 2013, 3 ng hapon. Tanghali na nang magbalik ang kuryente sa aming lugar, kung kaya't hapon na namin nalaman ang nangyari sa bansa matapos manalasa ang bagyong Yolanda. Labis akong nalungkot sa mga nakita kong imahin sa telebisyon.
Marami palang naapektuhan at namatay sa bagyo, lalong-lalo na ang mga nakatira sa Tacloban. Kawawa naman sila. Tahimik akong umiyak para sa kanila. Linggo, ika-10 ng Nobyembre, taong 2013, ika-8 ng umaga. Maaga kaming nagsimba ng aking pamilya. Taimtim kong ipinagdasal ang mga naging biktima ng kalamidad na matinding nanalasa sa mga taga-Tacloban. Patuloy akong nalungkot para sa kanila. Lunes, ika-11 ng Nobyembre, taong 2013, ika-10 ng umaga. Seryosong tinalakay sa klase ng aming guro ang mga nangyaring trahedya sa Tacloban. Maayos niyang naipaliwanag ang kanilang kalagayan at madali niya kaming nahikayat kung paano kami makatutulong. Mabilis na nagtakda ang aming paaralan ng lugar kung saan dadalhin ang aming donasyon. Lunes, ika-11 ng Nobyembre, taong 2013, ika-9 ng gabi. Agad kong inilabas ang aking mga lumang gamit. Hinanap ko sa kabinet ang aking lumang damit na maayos pa ang kalagayan tulad ng kamisita, pantalon, mga panloob at laruan na matagal ko nang hindi nagagamit. Masaya ring tumulong ang aking mga ate at kuya upang makapagbigay sa mga nangangailangan. Tunay ngang masayang nakapagbibigay ka sa mga taong nangangailangan ng pagkalinga at pagmamahal. Ngayon mga bata, kailangan ninyong pagsunod-sunurin ang mga pangyayari base sa tekstong napakinggan. Isulat ang unang bilang para sa unang pangyayari sa teksto. Isulat ang pangalawang bilang para sa pangalawang pangyayari sa teksto. Pangatlong bilang para sa pangatlong pangyayari sa teksto. Pang-apat na bilang para sa ika-4 na pangyayari sa teksto. At panglimang bilang para sa panglima o panghuling pangyayari sa teksto. Isulat sapat lang ang inyong sagot. Babasahin ko ngayon ang mga pangyayari sa tekstong inyong napakinggan na kailangan ninyong pagsunod-sunurin. Inihanda ni Isabela ang kanyang mga pinaglumaang damit at laruan. Ipinagdasal ng pamilya ni Isabela ang nangyaring trahedya sa Tacloban. Pinulong ng guro ang klase upang ihanda sila sa gagawing pagtulong ng paaralan. Nalaman ni Isabela ang nangyaring trahedya sa Tacloban. Ipamamahagi ng klase ni Isabela ang kanilang mga naipong gamit, laruan at iba pa sa mga pangangailangan. Ngayon mga bata, tingnan natin ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang unang nangyari sa teksto ay nalaman ni Isabela ang nangyaring trahedya sa Tacloban. Unang nalaman ni Isabela ang nangyaring trahedya na nalasa sa Tacloban nang makita niya ito sa telebisyon. Kaya, isusulat ninyo ang unang bilang sapat lang katabi ang pangyayaring ito. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ang pangalawang pangyayari sa teksto ay ipinagdasal ng pamilya ni Isabela ang nangyaring trahedya sa Tacloban. Nang nagsimba ang pamilya ni Isabela, ipinagdasal nila ang nangyaring trahedya sa Tacloban. Kaya, isusulat ninyo ang pangalawang bilang sapat lang katabi ng pangyayaring ito. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ngayon, ang pangatlong pangyayari sa teksto ay pinulong ng guro ang klase upang ihanda sila sa gagawing pagtulong ng paaralan.
Tinalakay ng kanilang guro ang nangyaring trahedya sa Tacloban, kaya madali niyang nahikayat ang mga bata sa gagawing pagtulong nila. Kaya isusulat ninyo ang pangatlong bilang sapat lang katabi ng pangyayaring ito. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ang pang-apat na pangyayari sa teksto ay inihanda ni Isabella ang kanyang mga pinaglumaang damit at laruan. Naihanda ni Isabella ang kanyang mga damit at laruan na pinaglumaan na para makatulong. Kaya, isusulat ninyo ang pang-apat na bilang sapat lang katabi ng pangyayaring ito. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ang panglima o panghuling pangyayari sa teksto ay ipamamahagi ng klase ni Isabella ang kanilang mga naipong gamit, laruan at iba pa sa mga nangangailangan. Inilabas ng mga kaklase ni Isabella ang kanyang mga gamit na hindi na nagamit nila para makatulong sa mga nangangailangan. Kaya, isusulat ninyo ang panglimang bilang sapat lang katabi ng pangyayaring ito. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Mga bata, ang halimbawa ng tamang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari base sa napakinggang teksto ay inyong mababasa sa loob ng kahon na makikita ninyo sa inyong self-learning materials. Basahin ninyo mga bata! Pagkatapos, pakibuksan ang inyong self-learning materials sa page 4. Para sa inyong gawain, kailangan ninyong pakinggan ang tekstong pinamagatang Si Lolo at ang Kanyang Sombrero. Isulat ang una hanggang panglimang bilang para mapagsunod-sunod ang mga pangyayari sa napakinggang kwento. Isulat ang inyong sagot sapat lang. Babasahin ko ngayon ang teksto mga bata. Makinig ng mabuti. Si Lolo at ang Kanyang Sombrero. Si Lolo Selo ay isang magsasaka. Tuwing umaalis siya ng bahay, lagi niyang dala ang kanyang sombrero. Ito ang kanyang ginagamit para hindi gaanong mainitan ang kanyang ulo. Araw ng Sabado, sumama si Nico sa bukid. Tutulong siya sa pagtatanggal ng mga damo. Nico, ikaw na muna ang magsuot nitong sombrero ko. Alok ni Lolo Selo. Rico, ikaw na muna ang magsuot nitong sombrero ko. Alok ni Lolo Selo. Salamat po, Lolo. Masayang sagot ni Nico. Sa bukid, hindi ramdam ni Nico ang init at pagod. Kahit ilang oras na siyang nagtratrabaho. Talagang malaking tulong ang sombrero ni Lolo Selo. Hanggang sa pag-uwi ay suot pa rin ni Nico ang sombrero ni Lolo Selo. Masayang naglakad ang dalawa pauwi ng kanilang bahay. Habang sila ay naglalakad sa tabi ng sapa, sumalubong sa kanila ang malakas na bugso ng hangin. Dahil maluwag sa ulo ni Nico ang sombrero, natangay ito ng hangin. Tuluyan nang nilipad ng hangin ang sombrero patungo sa gitna ng sapa. Malalim ang sapa at malakas ang agos. Hindi na nila naisalba ang sombrero. Nang gabing iyon, nag-isip ng paraan si Nico. Gusto niyang makabawi sa kanyang lolo. Binuksan niya ang kanyang alkansya at ibinigay sa kanyang lola Nina. Kinaumagahan, sinurpresa ni na Lola Nina at Nico si Lolo Selo. Binigyan naman ni Lola Nina si Nico ng bagong sombrero. Tuwang-tuwa si Nico
at niyakap niya ang kanyang lola Nina at lolo Selo. Tig-iisa na sila ng kanyang lolo Selo ng sombrero. Mula noon, masayang pumupunta sina Nico at lolo Selo sa bukid tuwing Sabado. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, describe and interpret subtraction of integers using materials such as algebra tiles. Mga bata, today, let us learn how to describe and interpret subtraction of integers using materials such as algebra tiles. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see and read in the information that in subtracting integers, add the additive inverse of the subtrahend to the minuend. Additive inverse is a number and its opposites such as positive 5 and negative 5, negative 4 and positive 4, and others. The sum of two opposite integers is 0. For example, positive 4 plus negative 4 equals 0. Negative 17 plus positive 17 equals 0. Two integers are opposite if their distance from 0 on the number line are the same. For example, in your RBI learning materials, you can see an integer number line. Shown in the number line that negative 3 and positive 3 are additive inverse. They have both 3 units away to the left and right of 0. Now, let's have example 1. Kung mag-subtract ta og integers, pwede pod nato magamit ang algebra tiles. Sa ubos sa inyong RBI learning materials, inyong makita ang tulo ka klase sa mga tiles nga atong gamiton sa pag-subtract sa integers. Ang black tiles nga nag-represent sa positive integers. Ang white tiles nga nag-represent sa negative integers. Og ang tile with broken line will represent sa subtrahend or sa amount or sa number nga kuhaon sa subtraction number sentence. Sa atong sample 1, let us subtract positive 4 minus positive 3. Una natong buhaton is ato ang i-drawing or i-illustrate ang mga integers gamit ang mga tiles. Una, mag-drawing ta og upat ka black tiles para atong ma-represent ang minuend nga positive 4. Dayon, ang atong subtrahend or ang number nga kuhaon is 3 or positive 3. So, ang tulo ka black tiles, himuon na siyang broken tiles nga maoy mag-indicate nga gikuhaan siya og 3. Sama sa gipakita diha sa inyohang RBI learning materials. Ang upat ka black tiles, kuhaan og tulo, ang mabili na lang is usa ka black tiles or positive 1.
So, positive 4 minus positive 3 equals positive 1. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly open your RBI learning materials on page 2 para sa atoang sample 2. Sa atoang sample 2, let us subtract negative 4 minus negative 2. Una natong buhaton is atoang i-drawing or illustrate ang mga integers gamit ang mga tiles. Una, mag-drawing ta og upat ka white tiles para atong ma-represent ang minuend nga negative 4. Dayon, ang atong subtrahend or ang number nga kuhaon is 2 or negative 2. So, ang duha ka white tiles himuon na siyang duha ka broken tiles nga maoy mag-indicate nga gikuhaan siya og 2 or duha sama sa gipakita diha sa inyuhang RBI learning materials. Ang upat ka mga white tiles kuhaan og duha, ang mabili na lang is duha ka white tiles or negative 2. So, negative 4 minus negative 2 equals negative 2. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Karon, adto ta sa atoang sample 3. Let us subtract positive 5 minus negative 2. Inyong makita diha sa inyong RBI learning materials nga ang minuend which is positive 5 ug ang subtrahend which is negative 2 have different signs or lahi ang ilahang mga sign. Buot pasabot, mag-drawing ta og black og white tiles para ato ang ma-illustrate ang mga integers. Our minuend is positive 5. So, mag-drawing tag 5 ka black tiles sama sa inyong nakita diha sa inyong learning materials. Dayon, ang subtrahend is negative 2. So, mag-drawing pud ta og duha ka white tiles sama sa inyong nakita diha sa inyong RBI learning materials. Since ang mga tiles lahi man og color, meaning we cannot take away white tiles from black tiles. In this, 0 pair is needed in order to take away the subtrahend which is negative 2. Para atong ma-cancel or ma-eliminate ang negative 2 or ang duha ka mga white tiles, kinahanglan tang mag-add sa additive inverse sa negative 2 sa atong minuend nga positive 5 or ang 5 ka mga black tiles. Mga bata, ang additive inverse sa negative 2 is positive 2. Buot pasabot, mag-add tag duha ka black tiles sa minuend which is ang 5 ka mga black tiles. Sama sa inyong nakita diha sa inyong RBI learning materials. Ato alang itungod ang duha ka black tiles sa duha ka white tiles nga inyong makita sa illustration B. Inyong makita sa drawing sa letter B nga nag-add ta og duha ka black tiles sa minuend in order to take away
our subtrahend. This is done para atong makuha ang amount or ang number sa subtrahend which is negative 2 nga gi-represent sa duha ka y tiles. So with that, ato alang i-eliminate ang duha ka y tiles. Ato ang markahan og X mark ang duha ka y tiles. So, ang mabilin is ang 7 ka black tiles. Since black tiles man ang nahibilin, the sign of our answer is positive. Our answer is positive 7. Positive 5 minus negative 2 equals positive 7. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly read and study sample 4 nga inyong makita diha sa inyuhang RBI learning materials. After that, kindly open your RBI learning materials on page 3. For your activity, you are going to interpret subtraction of integers using algebra tiles. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 Araling Panlipunan, na ipapaliwanag ang mga pangunahing suliranin at hamong kinaharap ng mga Pilipino mula 1946 hanggang 1972. Mga bata, sa araw na ito ating alamin kung paano na ipaliliwanag ang mga pangunahing suliranin at hamong kinaharap ng mga Pilipino mula 1946 hanggang 1972. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Ngayon, pakibuksan ang inyong RBI learning materials sa page 54. Inyong mababasa at makikita sa impormasyon ang mga pangunahing suliranin at hamong kinaharap ng mga Pilipino mula 1946 hanggang 1972. Sa pagsisimula ng pagsasarili, hinarap ng bansa kung paano bumangon pagkatapos ng matinding dagok na dinana sa nagdaang digmaang pandaigdig. Una, ang mga nabuong hakbang ng pamahalaan pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig sa pinsala ng mga infrastruktura sa bansa. Ang unang ginawa ng pamahalaan ay maibangon at maitayo ang mga nawasak na tirahan at gusali. Ang pangalawang ginawa ng pamahalaan ay ang pagsaayos ng mga industriyang nasira sa pamamagitan ng pag-angkat ng mga bagong makinarya. Ang pangatlong ginawa ng pamahalaan ay ang pagpapagawa ng mga nasirang infrastruktura tulad ng kalsada at tulay para maipadali ang transportasyon. Ang mga naisagawang proyekto ng pamahalaan ay nagdulot ng malawakang pagbabago sa bansa. Pangalawa, ang mga nagawang solusyon ng pamahalaan pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig sa paglutas ng apektadong ekonomiya sa bansa. Ang unang solusyon ng pamahalaan ay ang pagbigay ng mga hayop sa mga magsasaka para sa paggawa ng taniman at sakahan. Ang pangalawang solusyon ng pamahalaan ay ang paggawa ng mga irigasyon sa paglutas sa problema sa tubig ng mga magpapalay. Ang pangatlong solusyon ng pamahalaan ay ang pagpapaunlad sa mga rural na komunidad upang hindi magsiksikan sa urban na lugar ang mga mamamayan. Ang solusyong ginawa ng pamahalaan ay nagdulot ng kasaganaan ng mga Pilipino. Ngayon, para sa halimbawa, pakibuksan ang iyong RBI learning materials sa page 55. Basahin ng mabuti ang teksto at sundin ang mga gabay sa kahon. Una, salungguhitan ang mga keywords. Pangalawa, gumawa ng mga katanungan base sa mga keywords. Pangatlo, sagutin ang mga katanungan. Pang-apat, pagdugtong-dugtungin ang mga sagot upang makabuo ng isang talata. Ang talatang nabuo ay halimbawa ng pagpapaliwanag. Babasahin ko ngayon ang teksto mga bata. Makinig ng mabuti. Una, ang mga nabuong hakbang ng pamahalaan pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig sa pinsala ng mga instruktura sa bansa.
Ang unang ginawa ng pamahalaan ay maibangon at maitayo ang mga nawasak na tirahan at gusali. Ang pangalawang ginawa ng pamahalaan ay ang pagsasaayos ng mga industriyang nasira sa pamamagitan ng pag-angkat ng mga bagong makinarya. Ang pangatlong ginawa ng pamahalaan ay ang pagpapagawa ng mga nasirang infrastruktura tulad ng kalsada at tulay para maipadali ang transportasyon. Ang mga naisagawang proyekto ng pamahalaan ay nagdulot ng malawakang pagbabago sa bansa. Ang una nating gagawin ay salungguhitan ang mga keywords. Inyong makikita sa teksto ang mga keywords na sinalungguhitan. Ang unang keyword ay ang mga hakbang ng pamahalaan. Ito ay ang unang sinalungguhitang keyword dahil ito ang pangunahing ideya sa paksang diwa o topic sentence. Ang pangalawang keyword ay maibangon at maitayo. Ito ay ang ikalawang sinalungguhitang keyword dahil ito ang ideya na sumusuporta sa pangunahing ideya sa paksang diwa. Ang pangatlong keyword ay pagsasaayos ng industriyang nasira. Ito ay ang ikatlong sinalungguhitang keyword dahil ito ay ang ideya na sumusuporta sa paksang diwa. Ang pang-apat na keyword ay pagpapagawa ng nasirang infrastruktura. Ito ay ang ikaapat na sinalungguhitang keyword dahil ito ay ang ideya na sumusuporta sa paksang diwa. Ang panglimang keyword ay malawakang pagbabago. Ito ay ang ikalimang sinalungguhitang keyword dahil ito ang pareralang naging kasagutan sa suliranin sa talata. Ngayon, bumuo tayo ng mga tanong tungkol sa keywords. Ang unang tanong ay, sino ang gumawa ng paraan na lutasin ang mga suliranin sa infrastruktura sa bansa? Ang unang tanong ay base sa unang keyword. Ang pangalawang tanong, ano ang unang ginawa ng pamahalaan? Ang pangalawang tanong ay base sa pangalawang keyword. Pangatlong tanong, ano ang ikalawang ginawa ng pamahalaan? Ang pangatlong tanong ay base sa pangatlong keyword. Pang-apat na tanong, ano ang ikatlong ginawa ng pamahalaan? Ang ikaapat na tanong ay base sa ikaapat na keyword. Ang ikalimang tanong ay, ano ang naidulot sa mga proyektong nagawa? Ang ikalimang tanong ay base sa ikalimang keyword. Ngayon, sagutin natin ang mga nabuong tanong. Ang unang sagot ay, ang pamahalaan ay gumawa ng mga hakbang sa pagbangon ng bansa pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang pangalawang sagot sa tanong ay, ang unang ginawa ng pamahalaan ay maibangon at maitayo ang mga nawasak na tirahan at gusali. Ang pangatlong sagot sa tanong ay, ang ikalawang ginawa ng pamahalaan ay pag-angkat ng mga bagong makinarya upang maisaayos ang industriya ng bansa. Ang ikaapat na sagot sa tanong ay, ang ikatlong ginawa ng pamahalaan ay ang pagpapagawa ng kalsada at tulay para maipadali ang transportasyon. Ang panglimang sagot sa tanong ay, ang naidulot sa proyektong nagawa ay malawakang pagbabago sa bansa. Ngayon, inyong makikita sa loob ng kahon na ang unang pangungusap ay ang paksang diwa. At ang sumunod nito ay ang sumusuportang detalye at inyo ring mababasa sa panghuling bahagi ang wakas. Nakita niyo ba mga bata? Magaling! Ngayon, babasahin ko ang halimbawa ng pagtatalakay sa mga pangunahing suliranin at hamong kinaharap ng mga Pilipino mula 1946 hanggang 1972. Sa pagtatalakay, isulat ang paksang diwa, ang sumusuportang detalye at wakas. Ang pamahalaan ay gumawa ng mga hakbang sa pagbangon ng bansa pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang unang ginawa ng pamahalaan ay maibangon at maitayo ang mga nawasak na tirahan at gusali. Ang ikalawang ginawa ng pamahalaan ay pag-angkat ng mga bagong makinarya upang maisaayos ang industriya ng bansa. Ang ikatlong ginawa ng pamahalaan ay ang pagpapagawa ng kalsada at tulay para mapadali ang transportasyon. Ang naidulot sa proyektong nagawa ay malawakang pagbabago sa bansa. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ngayon, pakibuksan ang iyong RBI Learning Materials sa page 57. Para sa inyong gawain, kailangan niyong ipaliwanag ang mga pangunahing suliranin at hamong kinaharap ng mga Pilipino mula 1946 hanggang 1972. Sundin ang modelo bilang gabay. Ngayon, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain.
Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan. Kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan moingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub.
Happy Monday! Good morning to all our elementary learners who are watching via FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy. I am Teacher Joford, gikan sa Balok Elementary School. Ako usab si Teacher Divine, gikan sa Tanggub City Central School. Ug ako si Teacher Nice, gikan sa Balok Elementary School. And we are your Teacher Facilitators for today. Good morning, Ma'am Nice. Good morning, Teacher Good Ford. morning, Good Ma'am morning, Divine. Good morning, Teacher learners. So today is Monday, February 21, 2022. And of course, we will be discussing topics from grade 1 to grade 6. Sa grade 1, ang subject karon is Filipino. Sa grade 2, ang subject karon mo ang English. Sa grade 3, namoy duha ka subjects for today, mathematics and araling panlipunan. Sa grade 4, mathematics. Sa grade 5, Filipino. Sa grade 6, mathematics. And let's see our topics for today, Yes. teachers. So sa grade 1 Filipino, ang topic karon is panuto na may isa o isa't hanggang dalawang hakbang. Sa grade 2 English, ang topic karon mo ang common action words. Para sa grade 3 mathematics, ang inyuhang topic mo ang solving routine problems involving division of 2 to 4 digit numbers by 1 to 2 digit numbers without or with any of the other operations of whole numbers. O para sa araling panlipunan, ang inyuhang topic mao ang pagpapahalaga sa mga naiambag ng mga kinikilalang bayani at mga kilalang mamamayan ng sariling lalawigan at rehiyon. Sa grade 4 mathematics, your topic is identifying triangles according to its sides. Sa grade 5 Filipino, ang topic karon mo ang pagsunod-sunod sa mga pangyayari sa tekstong napakinggan. O para sa grade 6 mathematics, ang topic mao ang subtraction of integers. So those are the topics that we will be discussing after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Karon, magsugod na ta sa atong lesson para sa atong grade 1 learners. Ang subject mao ang Filipino ug ang competency mao ang nakasusunod sa napakinggang panuto na may isa hanggang dalawang hakbang. Ang panuto ay nangangahulugang mga tagubilin, gabay o direksyon sa pagsasagawa ng gawain. Ito ay kailangang sundin upang maging tama, tiyak at maayos ang mga gagawin. Ang pagsunod sa binigay na panuto ay makatutulong rin sa mabilis at wastong pagsasagawa ng gawain. Upang makasunod sa napakinggang panuto na may isa hanggang dalawang hakbang, kailangang makinig ng mabuti at unawain ito bago gawin. Ngayon, learners, ay may sasabihin akong panuto na may isa hanggang dalawang hakbang at titingnan natin kung makakasunod ba si Teacher Joford. So ako ang gagawa na Yes. panuto ibibigay ni Ma'am Nice. Sige, makinig ng mabuti, Teacher Joford, Sige. ha? So, sa whiteboard ko ba isusulat, Ma'am Nice? Pwede rin namang mamaya na. Sige. Basahin mo muna kung ano. Pakinggan mo muna. Okay. Ang sitwasyon natin ay, ang panuto ay, gumuhit ka ng bilog. Okay. At isulat ang unang letra ng iyong pangalan sa loob nito. Okay. So, Uulitin ko ang panuto, Teacher Ford, ha? sige. Gumuhit ka ng bilog. Isang panuto Bilog, yan. tapos? At isulat ang unang letra ng iyong pangalan sa loob nito. Okay. So, ting mahiwagang Isusulat natin sa whiteboard. So, una kong gagawin ang unang hakbang na sinabi ni Ma'am Nice. Guguhit ako ng bilog. Okay. Bilog. Okay. So, ang unang hakbang ay nagawa ko na. Ngayon, ang susunod kong gagawin, isusulat ko ang unang letra ng aking pangalan sa loob ng bilog.
So, ang pangalan ko ay Joford. At ang unang titik o ang unang letra ng aking pangalan ay letrang J. Kaya, isusulat ko ang letrang J sa loob ng bilog. Okay, Yes. tama ba ang aking ginawa, Ma'am Nice? Tama ka, Teacher Joe Ford. Nasunod mo ang aking panuto na may Yes. 1 hanggang 2 Wow. hakbang. So ngayon, Very good. very good ka, Teacher Ford. So ngayon, ako naman ang magbibigay ng panuto na may 1 hanggang 2 hakbang. Okay. So, sino gagawa? Ikaw pa rin, Teacher Ford. Sige. Walang problema yan. Pakinggan mo, Teacher Ford, ang panuto na may 1 hanggang 2 hakbang. Okay. Gumuhit ka ng hugis puso at kulayan ito ng pula. Okay. Uulitin ko, Sige. Teacher Ford. Gumuhit ka ng hugis puso at kulayan ito ng pula. Okay, so guhit ako ng hugis puso at kukulayan ko yan ng pula. So, una kong gagawin, ang unang hakbang na sinabi ni Teacher Divine. Guguhit ako ng hugis puso. Okay. Hugis puso. Okay. Wow. Tapos, ano ba yung susunod kong gagawin? Sunod ay kukulayan ko ito ng pula. Okay, meron akong pangkulay dito, Teacher Divine. Wow. Ready? Ready. Of course. So, kukulayan ko yan ng pula. Okay, ang buong hugis puso ba, Ma'am Divine? Yes. Ang aking kukulayan. Dapat walang puting makikita. Oh, tama ba ang ginagawa ko, Teacher Divine? As long as makukulayan mo ng pula ang ating hugis puso, Teacher Ford. Okay. Gusto kong kulayan lahat. Okay. Okay, tama ba ang aking ginawa, Teacher Divine? Yes, Teacher Ford, tama ang iyong ginawa. Nasunod mo ang aking panuto na may 1 hanggang 2 hakbang. Okay. So, learners, upang masunod ninyo ang panuto na may 1 hanggang 2 hakbang, makinig ng mabuti sa panuto, unawain at sundin ang paggawa nito mula una hanggang sa pangalawang hakbang. Okay. Gaya ng ginawa ni Teacher Ford. Yes. So, maokad to ang inyong lesson para sa atong grade 1 learners. Stay tuned because we will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Live gihapon ta karon sa Astral Academy og DepEd tayo tanggol Facebook page. Karon adto na ta sa atong leksyon para sa atong grade 2 learners. Ang subject is English and the competency is use common action words in retelling and conversation. Yes, so action words or verbs are words that tell what we do. So mo na no ang lihok nga ato Yes, ang sa gibuhat. atong gibuhat. Like talk, karon nagtabi ta, o Yes. sit, o nang lingkod Lingkod ta, ta. o and so on and so forth. Yes. Okay, learners and teachers, we can use action words in retelling and conversation. We use these words to communicate about the different events in our lives. Yes. So karon adunay tay conversation. So diha sa inyong screen inyong makita ang usa ka conversation. Learners, listen to our conversation and let's use the correct action word to complete the conversation. Sa inyong makita dira si Teacher Nice, si Teacher Nice daw na no, kanang babayi, Yes. o si ako, si Sir Joe Ford kanang lalaki. So Yes. naay blank dira, mao nay dira nato isulat ang correct nga action words. Yes. So, okay. So, ako mo ingon na, hello, Nice. I will blank my cousins tomorrow. Really? That would be fun. Okay. So, maoto ito bag ni Ma'am Nice. So,
What action word or verb should we use to complete the conversation? Is it A, visit, or B, buy? Ako'y answer. Sige, ikaw na po, Teacher Divine. Okay, Favorite so... mo ka ng mga action. Maya ko mo action, Yes, Teacher action Ford. words, action words. Yeah, so the action word or verb that we use to complete the conversation is A, visit, since it corresponds with the idea of Joe Ford's statement. So the statement goes like this. Hello, Nice. I will visit my cousins tomorrow. Okay. So, bot pasabot, bisitaon niyo mo ay mga igagaw ugma. Yes, kaya ang letter B, buy man, paliton. So, dili po pwede. Paliton niyo mo yung igagaw, Teacher So, Ford. the right action word is visit. Okay. Yes. Dayon karon, let us retell the conversation using some common action words or verbs, and let's write the correct action words or verbs on the space provided. Learners, inyo usab ka nang makita ang conversation diha sa inyong screen. Yes. Karon ha, ang inyong timanan is atong pilion ang insaktong action word or og ibutang kini sa bakanting linya base sa lihok nga gibuhat nako og ni Teacher Joe Ford kaganiha sa among conversation. Dili lang usa nato ansiran ha, ako lang usang basahon. Sige. Joe Ford greeted, hugged Nice, and told her that he will visit his cousins tomorrow. Nice responded or laughed that it would be fun. Now, learners, you can see in your screen the example. Ato anang pilion karon og unsay correct nga action word sa matag linya. So kanang duha ka action words ang gisulod sa parentheses, dira sila mamili. Okay, dira sila mamili. Sige, Ma'am Nice. Now, let me retell to you the conversation. Joe Ford greeted Nice and told her that he will visit his cousins tomorrow. Nice responded that it would be fun. Okay, so those are the correct and exact action words based sa conversation. So the action words or verbs used in retelling the conversation are greeted, told, visit, and responded. These action words or verbs tells what the speakers do. Okay, so learners, maokad to ang inyong topic. More discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Adto na ta sa atong mga bata sa grade 3. But before that, teachers and learners,
Atong gi-remind ang atong learners nga ang ikaduha nga attendance marker inyo na kanang makita diha ibabaw sa screen. Palihog og sulat ni ini para dili gyud mo maabsenan karong adlaw. Sakto. Okay, so balik ta sa atong topic Yes, para sa padayon ta. grade 3 learners. Ang subject mao ang mathematics ug ang competency mao ang solves routine problems involving division of 2 to 4 digit numbers by 1 to 2 digit numbers without or with any of the other operations of whole numbers including money using appropriate problem-solving strategies and tools. Sa pag-divide, kinahanglan nga kabalo kita sa mga parte sa division sentence. So, ang mga parte sa division sentence mao kini. Dividend, mao kini ang numero nga pagabahin-bahinon. Okay. Divisor, mao kini ang numero nga gamiton sa pagbahin. Og ang quotient, mao kini ang tubag o answer sa division. Sakto ka, Teacher Divine. Learners, mamahimo usab kitang mogamit og multiplication sa pagpangita sa quotient. Yes. Pinaagi sa pagmultiply sa divisor ngadto sa 0, 1, 2, 3 ug uban pang mga numero hangtod mo tukma ang tubag o product niini sa dividend. Yes. Okay. Sa pagkuha o pagsulbad sa problema o solving routine problems, nga adunay kalambigitan sa division sa 2 hangtod 4 ka digit ngadto sa usa hangtod sa 2 ka digit nga mga numero nga aduna o walay laing operation sa whole numbers, apil ang solving problems sa kwarta gamit ang angay nga mga stratehiya o himan sa pagsulbad sa problema. Adunay mga pamaagi nga atong sundon para makuha ginato ang correct nga answer. So mao kini ang mga pamaagi mga learners. Una, basaha og sabta pag-ayo ang problema o understand. Ikaduha, tun-an ug susihon unsaon pagsulbad sa problema o analysis. Ang ikatulo mao ang pagplano o planuha unsaon pagsulbad sa problema o ginatawag po natog analysis. Okay, ang ikaupat, solbara ang problema gamit sa unsay imong giplano o solve. Og ang ikalima mo ang isulat ang imong tubag o answer. So karon aduna kitay word problem og ato kining solbaron. Learners, ang word problem inyo usab nga makita og mabasa sa screen. Yes. So atong basahon mga bata. Si Sheena nagpalit og pandikoko nga tag 8 pesos. Nakabayad siya og 80 pesos. Pila ka pandikoko tanan ang napalit ni Sheena? Okay, so karon Ma'am Divine, atong ipamilyar ang mga importanteng detalye nga makita diha sa inyong screen. So diha sa inyong screen mga bata, inyong makita ang usa ka table nga adunay duha ka column. Sa wala nga bahin sa table, inyong makita ang mga lakang o mga steps sa pagsulbad sa routine problems. Sa tuo nga bahin sa table or sa ikaduha nga column sa table, inyong makita ang pagproseso ug unsay mga answer sa mga pangutana sa mga lakang nga dira sa una nga table makita. Sa una nga column sa table. So ang una dira, understand. Under ani nga step, we need to answer 2 questions. So ang una nga pangutana, what is asked? So unsa may gipangutana sa problema nga angay na tubagon. So diha sa ikaduha nga column, yung makita nga n equals pila ka pandikoko tanan ang napalit ni Sheena. Mao na ang ato ang sulbaron. Mao na pangutana nga angay na to ansiran. Okay. Dayon balik ta sa una nga column. Ang ikaduha nga pangutana sulod ani nga lakang is what are given. Unsa man ang mga gihatag nga mga numero or mga impormasyon sa problem. So diha sa pikas column inyong makita nga ang mga gihatag nga numbers kay 8 pesos og 80 pesos. Yes, sakto ka Teacher Ford. Karon learners and teachers adto ta sa ikaduha nga lakang, Yes. which is ang analysis. Base sa ato ang problema, ang analysis nga ato ang na-come up is kung ang nabayad ni Sheena sa pandikoko nga tag 8 pesos mao ang 80 pesos, pila man ka pandikoko tanan ang iyang napalit. Okay, so 80 man ito iyang nabayad no? Nabayad niya, tag tag 8 ang pan. Pila gid ka no?
So, padayon ta Oh, sa sige, sunod nga padayon ta. lakang. Sige. Unsa So, sunod nga ay lakang, Ma'am katulong nga Divine? lakang mo ang plan. Okay. Para mahibaluan nato kung pila ka pandiko ko tanan ng iyang napalit, atong sundon ang musunod. Una, atong hinumduman ang mga parte sa division. Ikaduha, ang dividend mo ang numero nga atong bahin-bahinon. Yes. Ang divisor mo ang numero nga gamiton sa pagbahin. Og ang quotient mo ang tubag o answer sa division. Og ang ikatulo, aduna nakitay number sentence. Yes, unsa atong number sentence dira, Ma'am Yes, ang Divine? number sentence inyo usab makita sa inyong screen. So 80 divided by 8 equals N. So atong isulat na, Ma'am Divine? Atong solbaron Yes, Yes, board. sa ito ang mahiwagang whiteboard. Atong isulat. Aron makitaan sa ito ang learners giunsa So, sa pagsulbad. atong number sentence, 80 Divided by 8 equals N. N. Okay, so atong sulbaron, ang una natong buhaton, atong hinumduman ang mga parte sa division sentence. So kani mao ni siya dividend, ang 80 pesos. Yes. Ang number 8 or ang 8, mao na siya divisor. O kaning N, nag-represent na siya sa quotient or ang answer sa division. So ang ikaduha, mo ta kong gingon no? Then ang ikatulo, atong isulod ni siya sa division bar. Okay, so ang dividend na to, mao na siya isulod sa division bar. Ana. Dayon, ang divisor na to mga bata, dire sa gawas. Okay, so, una na tong buhaton, naramay usa ka digit dire, usapod ka digit ta dire. Yes. Okay, so ang 8, i-divide na to pod Bahinon sa siya. bahinon sa 8. Walo. Pila man kabahin kaha? Usara, Teacher Ford. Okay, usara. So, ang kay usara man ato po na siyang isulat ibabaw ni 8. Kay mao man itong gigamit. Yes. Mao ra man itong gigamit ani, mao dili ra ta sa babaw isulat. Dayon sunod natong buhaton is ato ang i-multiply. Sa atong i-multiply, ang 1 nato nga answer dire sa 8. 1 times 8 equals 8. So, asa na to ibutang si 8? Diri ra gihapon sa ubos. Dayon, ang operation nga gamiton anak mga bata is subtraction or pagkuha or pag-minus. So, 8 minus 8 equals 0. 0. Itong ra gihapon nato na. So, magamit dyan ang ato ang mga nakatunan sa mga other operations. So, mao ding ulahi ding division, no? Dayon, sunod nato mga bata, 0 naman na. Napamantay isa ka digit dire. Okay, nga 0. Ato na siyang dalon dire sa ubos. Okay, i-bring down nato na siya. Okay, so 0 lang gihapon. Ato na po na siyang i-divide. 0 divided by 8, pila kaha? 0 gihapon. Kay wala man siya. Ang wala bahinog kawalo, wala gihapoy bahin na mahimo. Kay wala naman siya daan, di ba? So dayon sunod, putruhon lang gihapon nato. Itungod na siya dira mga bata sulod sa ikaduha nga digit. Kay mao man itong gigamit ron. Yes. Okay. Dayon ato na siyang i-multiply sama sa itong gibuhat ka ganina. 0 times 8. 0. Okay, very good. So 0 atong ibutang dira. Dayon, minus lang gihapon. So balik-balik ra ni ha, balik-balik. Divide times then minus. Okay. 0 minus 0. 0. 0. Okay, napabatay digit dire nga atong i-bring down? Wala na. Wala na. Bot pasabot, ato nang naansiran ang ato ang problema. Mao ang atong answer is pulo kabuok. So ang kantidad sa pandikoko nga 80 pesos kani kung i-divide sa 8, mao ay kantidad sa taga-usa ka pandikoko, ang tubag ni ini kay napulo. Okay, so buot pasabot, Ma'am Nice. Yes, Teacher Ford. Base sa imuhang gisolve nga problem, no, or number sentence, buot pasabot nga adunay pulo ka pandikoko tanan ang napalit ni Sheena. Okay, so pulo de kabuok ang napalit ni Sheena nga pandikoko. So mao kadto ang inyong leksyon sa mathematics. Karon padayon ta. Adto na punta sa atong leksyon sa araling panlipunan. Para gihapon ni sa grade 3. Okay, grade 3 lang gihapon ta. Ang competency mao ang maipapakita ang pagpapahalaga sa mga naiambag ng mga
kinikilalang bayani at mga kilalang mamamayan ng sariling lalawigan at rehiyon. Ang mga bayani mao ang mga tawo nga nakatampo sa kalambuan sa kaugalingong lungsod, dakbayan, lalawigan o rehiyon. Nagpakasakit sa pagtabang sa iyang isig kaingon o nakapabantugan sa lalawigan sa natad sa edukasyon o uban pang alampat. Yes, sakto ka, Teacher Divine. Sa atong rehiyon, aduna usab kitay mga bayani. Sama na lang ni Jose Fortich Uzamis. Yes. Major Jose Manuel Corrales Montalvan ug si Aris Canoy Espinosa. Importante nga mahatagan og bili ug pasidungog ang mga nahimong sakripisyo sa mga bayani sa atong lalawigan og rehiyon. Yes, sakto ka, Teacher Nice. So karon aduna kitay mga pahayag og atong asutaon kung kini ba nagpakita og bili sa atong mga giilang bayani. So, number 1, dira sa inyong screen, inyong makita ang una nga pahayag. Karon akong basahon, ug ato kining sutaon. Ipasunod ang mga ngalan sa bayani ug iladong lungsuranon sa lalawigan ug rehiyon sa mga estruktura sa publiko ug mga dalan nga adunay dakong kahinungdanon o kalambigitan kaniya. Nagpakita ba kini sa paghatag ug bili sa atong mga bayani ug iladong lungsuranon, Teacher Divine? Sige, Teacher Ford. Atong gipasunod daw. Gipasunod ang mga ngalan. So, ang hospital, ngalanan, ipangalan sa ilaha, mga kalsada, ipangalan street. pa sila, Okay. So, Teacher Ford, ang maong pahayag, no, nga imong giingon, nagpakita gayod ka na og bili. So, kung atong mabantayan ang ubang pangalan sa atong estruktura, gisunod gayod sa pangalan sa mga bayani o mga iladong mga lungsuranon. Yes. So, apil usab ang pangalan sa mga kadalanan. So, maunang makakita at ang mga ngalan sa tao, ang mga street or mga kalsada, no? So, maunay pagpakita, usa sa pagpakita og bili sa atong mga iladong lungsuranon o mga bayani. Okay, so, sakto ka, Teacher Divine, sa imuhang gipamulong kaganina. So, learners, diha inyong makita nga adunay check ang unang pahayag tungod kay nagpakita man kini og bili. So, check, butang na check ang blank dira before the number. Okay, karon adto ta sa ikaduha nga pahayag. Okay, diha sa inyong screen inyong makita og mabasa ang ikaduha nga pahayag. Adunay ipahigayon nga programa sa adlaw sa kamatayon sa usa ka bayani sa lalawigan ug rehiyon. Nagpakita ba kini og paghatag og bili sa atong mga bayani ug iladong lungsuranon, Teacher Nice? Yes, Teacher Ford, base sa imong pahayag no, nagpakita ka na og bili. Tungod kay usa kini ka pamaagi sa paghinumdum kanila ang ilang maayong nabuhat, sakripisyo o nganhi kanato. Okay, sakto kay na imong giingon, Teacher Nice. So, learners, diha inyong makita nga adunay check lang gihapon kay nagpakita man siya og bili. So, check gihapon ang ibutang sa blank sa ikaduhang pahayag. Tungod kay sa akong giingon kaganina, nagpakita man kini og bili sa atong mga bayani or sa mga iladong lungsuranon. Okay, so maoto ang inyong topic karon mga bata sa grade 3. We will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Upat lima
And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Karon, teachers and learners, adto na ta sa atong leksyon para sa mga bata sa grade 4. Your subject for today is mathematics, and the competency is identify triangles according to sides. Yes. So triangle is a polygon having 3 sides, 3 angles, and 3 vertices. Its interior angles measure 180 degrees. Yes. So learners, in your screen, you can see an example of a triangle. So diha nun, inyong makita nga doon na siya 3 sides, Yes. 3 angles pod, and 3 vertices. Vertices, yes. Og ang isa pa mao ang angle. Angle is formed when 2 rays meet at a point called vertex. Learners, in your screen, you can see an example of an angle. Okay, next is vertex. Vertex is a point where 2 rays meet and form an angle. In your screen, you can see an example of an angle in which its vertex is labeled. Kanang giaruhan, mao na siya gitawag nga vertex. So triangle can be classified according to their sides. So we have isosceles triangle. Is a triangle that has at least 2 congruent sides. So learners, in your screen, you can see an example of an isosceles triangle. Okay, so mao nang naay mark na nga Exactly. duha ka, May meaning arrow nga blue. kanang duha ka Parehas sides sila. ana congruent or equal, equal. parehas. Okay. Exactly, Teacher Ford. Next is equilateral triangle. Equilateral triangle is a triangle having 3 congruent sides. In your Okay. screen, you can see an example of an equilateral triangle. Both pasabot, same ang ilahang measurement sa Tanan. tulo ka side. Tulo ka Oh, side. So kung yes. ngayong isosceles, kay ang duha Duha ra ka ra. sides, Yes. ang equilateral, tanan Tulo. nga sides. Ang Okay. tulo ka 3 sides. sides. So naapagid tayo last nga klase sa triangle according to sides. Kung isosceles gali sa to, duha Duha ka ra sides sides. ang equal. Ang equilateral tulog Tulo. yun. Karon ang iscalene triangle is a triangle having no congruent sides and no congruent angles. So in your screen, inyong makita ang usa ka example sa iscalene triangle. Ang iyahang mga sides dili parehas jud, lailahi ang tulo ka sides. And of course, its angle. Okay. Lailahi pod og measurement. Yes. Okay. So nahatag na nato no ang Tulo tulo. ka klase. Yes. So Sa- now, let's identify the given triangle. So let's have example number 1. Inyong makita diha sa inyong screen ang usa ka triangle. So inyong makita no nga sa ato ang triangle aduna kini duha ka sides nga parehas or equal ang measurement, which is 9 centimeters. And the other side measures 6 centimeters. So since ang triangle nga gipakita adunay duha ka sides nga equal, no, mao kana ang 9 centimeters, therefore the classification of triangle is an isosceles triangle. Okay, sayon ra jud kay ni nga topic no. Tan-awon Tan-awon lang ra jud. jud nila og unsay parehas nabay parehas nga sides. So karon adto ta sa example 2. Diha inyong makita sa screen ang usa ka triangle. Inyong makita nga ang mga tulo ka sides sa triangles dili parehas og measurements. So the measurements are 12 centimeters, 5 centimeters, and 9 centimeters. So since nagkalahi-lahi man ang mga measurements sa sides sa triangle nga gipakita, makaingon ta nga it is an iscalene triangle. Buot pasabot, walay parehas sa mga sides. Sa tulo ka sides sa triangles, lahi-lahi sila. Yes. That is an iscalene triangle. Sakto ka, Teacher Ford. Karon learners, adto na punta sa tuang ikatulo nga example. Sa inyong screen, inyong makita ang usa na pod ka triangle. Yes. Inyong makita nga ang tulo ka sides sa triangles parihara og measurements, which is 8 centimeters.
So, since parehas raman ang mga measurements sa tulo ka side sa triangle nga gipakita, makaingunta nga ang classification of triangle is Equilateral triangle. So sayo na jud kayo no? Yes. Ila lang tan-awon ang measurements nga gipakita or kanang mga markers nga gipakita diha sa triangle. So mao to ang iyang topic, grade 4 learners. More discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Karon padayon ta sa atong lesson. Kini para usab sa atong mga grade 5 learners. Ang asignatura ay Filipino at ang competency ay na pagsusunod-sunod sa pamamagitan ng pagsulat ang mga pangyayari sa tekstong napakinggan. So mga bata, tandaan na sa pakikinig, mahalagang matutunan ang mga tuntunin. So una, maupo ng tuwid. Maupo tayo ng tuwid. At ituon ang atensyon sa nagsasalita. Pangalawa, itala ang mga mahahalagang pangyayari sa napakinggang kwento. So naagi din sila note gid nila. Ballpen o papel. So unsay mga importante, sulat dayon. Yes. So, ang teksto ay maaaring inyong napakinggan o nabasa na nagtataglay ng impormasyon. Ang pagsusunod-sunod ay ang pag-aayos ng mga detalye nito mula sa pagkakasunod-sunod mula una hanggang huli. Okay. Tama. Ang paksa ng kronolohikal na pagkasunod-sunod ay ang tao o ano pamang mga bagay ang inilahad sa isang paraan, batay sa tiyak na variable tulad ng edad, distansya, tindi o halaga, lokasyon, posisyon, bilang, dami at iba pa. Okay, tama ka, Teacher Nice. So ngayon, pakinggang mabuti ang tekstong pinamagatang si Lolo at ang kanyang sombrero. So yon ang pamagat ng tekstong ating papakinggan. Mamaya-maya lamang. At sa inyong screen, inyong makikita ang mga sitwasyon na kailangan nating mapagsunod-sunod. So, wala pa na sunod-sunod ang saktong garay, no? Sa panghitabo sa istorya diha sa inyong screen. Maunang kinahanglan jud ninyo paminawon ang story or ang teksto para atong mahibalan
unsa may unang hitabo. Hitabo. Unsa may ikaduha, ikatulo hangtod sa katapusan. So akong basahon na to Ma'am Nice, no? Yes. Okay, akong basahon ang una nga gisulat dira, dili ibot pasabot ha nga maoy una na nga nahitabo. Yes. Okay, ato lang basahon. Sumama si Nico sa bukid isang araw ng Sabado. Sunod, mao ang si Lolo Celo ay laging may dalang sombrero para hindi mainitan ang kaniyang ulo. Sinorpresa ni na Lola Nena at Nico si Lolo Celo ng bagong sombrero. Okay, ang susunod naman ay nilipad ng hangin ang sombrero ni Lolo Celo na suot ni Nico. Og ang naa sa ulahi, mao ang ipinasuot ni Lolo Celo ang kanyang mga sombrero kay Nico. Yes, so Okay. mo to ang mga panghitabo nga ilahang Panghitabo. madungog. Magirambol na to. Girambol siya. Girambol Nga ilang na to. madungog sa kwento. Yes. Ito'y kinahanglan ninyong igaray or i-arrange Okay. base sa panghitabo. Unang maminaw jud ayo Yes. karong taod-taod. So mga bata, tandaan, isulat ang unang bilang para sa unang pangyayari sa teksto. Pangalawang bilang para sa pangalawang pangyayari sa teksto. Pangatlong bilang naman para sa pangatlong pangyayari. Pang-apat na bilang para sa ika-apat na pangyayari. At panglimang bilang para sa panglima o panghuling pangyayari sa teksto. At isulat sapat lang ang inyong sagot. Yes. So ngayon, pakinggan natin ang kwentong pinamagatang Si Lolo at ang kanyang sombrero. Makinig ng mabuti mga bata. Ma'am Nice? Si Lolo Celo ay isang magsasaka. Tuwing umaalis siya ng bahay, lagi niyang dala ang kanyang sombrero. Ito ang kanyang ginagamit para hindi gaanong mainitan ang kanyang ulo. Araw ng Sabado, sumama si Nico sa bukid. Tutulong siya sa pagtatanggal ng mga damo. Nico, ikaw na muna ang magsuot nitong sombrero ko. Alok ni Lolo Celo. Nico, ikaw na muna ang magsuot nitong sombrero ko. Alok ni Lolo Celo. Salamat po, Lolo. Masayang sagot ni Nico. Sa bukid, hindi ramdam ni Nico ang init at pagod. Kahit ilang oras na siyang nagtratrabaho. Talagang malaking tulong ang sombrero ni Lolo Celo. Hanggang sa pag-uwi ay suot pa rin ni Nico ang sombrero ni Lolo Celo. Masayang naglakad ang dalawa pauwi ng kanilang bahay. Habang sila ay naglalakad sa tabi ng sapa, sumalubong sa kanila ang malakas na bugso ng hangin. Dahil maluwag sa ulo ni Nico ang sombrero, natangay ito ng hangin. Tuluyan nang nilipad ng hangin ang sombrero patungo sa gitna ng sapa. Malalim ang sapa at malakas ang agos. Hindi na nila naisalba ang sombrero. Nang gabing iyon, nag-isip ng paraan si Nico. Gusto niyang makabawi sa kanyang lolo. Binuksan niya ang kanyang alkansya at ibinigay sa kanyang lola Nina. Kinaumagahan, sinorpresa ni na Lola Nina at Nico si Lolo Celo. Binigyan naman ni Lola Nina si Nico ng bagong sombrero. Tuwang-tuwa si Nico at niyakap niya ang kanyang Lola Nina at Lolo Celo. Tig-iisa na sila ng kanyang Lolo Celo ng sombrero. Mula noon, masayang pumupunta sina Nico at Lolo Celo sa bukid tuwing Sabado. Og learners, mao kadto ang ato ang teksto. Tekstong napakinggan ha. Yes. Tekstong napakinggan na pinamagatang si Lolo Lolo Celo at ang kanyang sombrero. Ngayon, balikan natin ang mga pangyayari na makikita at mababasa sa screen. Yes. Yes, base sa ating napakinggan teachers and learners, ang unang nangyari sa teksto ay
Si Lolo Celo ay laging may dalang sombrero para hindi mainitan ang kaniyang ulo. Kaya sapat lang, isusulat ko ang unang bilang. Okay, so kung unsay nahitabo nga una, mo to'y butangan nato og number 1. Unang nahitabo sa teksto. Yes. At base sa ating napakinggan, teachers and learners, ang ikalawang nangyari sa teksto ay sumama si Nico sa bukid isang araw ng Sabado. Kaya ang sapat lang, isusulat ko ang pangalawang bilang. Number 2, ang atong ibutang kay mao man ay sunod na hitabo. Yes. Okay. So, ang ikatlong nangyari sa teksto, no, base sa ating napakinggan ay ipinasuot ni Lolo Celo ang kanyang sombrero kay Nico. Kaya sapat lang isusulat natin ang pangatlong bilang. So, muna na ang ikatulong panghitabo. Yes, pangatulong panghitabo. Sunod sa ikatulong nga panghitabo, adto na punta sa ikaapat na nangyari sa teksto at ito ay ang nilipad ng hangin ang sombrero ni Lolo Celo na suot ni Nico. Kaya learners, sapat lang, isusulat ko ang pang-apat na bilang. Okay, number 4 na ta. Yes. Sunod, ang panghuli o ang panglima nangyari sa teksto base sa ating napakinggan ay ang sinorpresa ni na Lola Nina at Nico si Lolo Celo ng bagong sombrero. Kaya sapat lang, isusulat ko ang panglimang bilang. Number 5 akong ibutang dira sa blank. Tama. Kay mao man na siya ikalima or katapusan nga nahitabo. Sakto. Yes, so learners, sa inyong screen, inyong makikita natin ang napagsunod-sunod ang mga pangyayari base sa tekstong ating napakinggan. Una, si Lolo Celo ay laging may dalang sombrero para hindi mainitan ang kanyang ulo. Pangalawa, sumama si Nico sa bukid isang araw ng Sabado. Pangatlo, ipinasuot ni Lolo Celo ang kanyang sombrero kay Nico. Ikaapat, nilipad ng hangin ang sombrero ni Lolo Celo na suot ni Nico. Ikalima, sinorpresa ni Lola Nina at Nico si Lolo Celo ng bagong sombrero. Ngayon mga bata, na pagsusunod na natin ang mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Tandaan lang na ituon ang atensyon sa nagsasalita at itala ang mga mahahalagang pangyayari sa mapapakinggang kwento. Okay? Maminaw raman sila, ani. Wala man sila mabasa. Yes. So, we will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So, before ta mahuman sa atong Lunes nga klase, no, atong gi-remind ang atong mga bata nga ang ikatulo nga attendance markers inyo na kanang makita diha ibabaw sa screen. Palihog og sulat niini para makumpleto ang tulo ka attendance marker para karong adlaw og dili jud mo ma-absent karong adlaw. Okay, og dinhi natapos ang atong Lunes nga klase sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa DepEd Tangub hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher Jofford. Ako si Teacher Divine. Ug ako si Teacher Nice. Kami ang Team Monday sa kanunay nagapahinumdom kaninyo Sa pag-eskwela maningkamot aron ang pangandoy makabot. Bye-bye! Tayo na buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
the Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Good morning, Tangub, and good morning to our senior high school learners. I am teacher Cherilyn from Bungabong National High School. Hello, senior high school learners. I am teacher Joy from Bungabong National High School. Good morning, senior high school learners. I am Mary Ann from Pangabuan Integrated School. And we are your teacher facilitators for today. Good day, teachers! What an exciting Monday na punta karon and another beautiful day to learn and to explore. That's true, Ma'am Joy, because today marks the third week of the second semester of our senior high school learners. So last week we discussed about reading and thinking strategies, definition and classification in which our students were able to compare and contrast patterns of written text, the comparison and contrast in cause and effect. Agree, Ma'am Ann. So, another week comes another lesson for our subject, reading and writing, to be discussed here in Astral Academy with the topic, reading and thinking strategies, compare and contrast, and cause and effect. Yes, with the learning competency, compare and contrast pattern of written text across disciplines. So we need to study these learners because it is the basic patterns in writing paragraph text, essays, and many more. So also it is very important because through these patterns or strategies, we will be able to see their differences or similarities. Yes, Ma'am Ann. So not just we or you simply read a particular text, but also learn to read with understanding. Yes, so senior high school learners, at the end of the lesson, you will be able to compare and contrast patterns of written text across disciplines. In our discussion today, we will be discussing about comparison and contrast and cause and effect. So that's right, Ma'am Joy. So now we will discuss comparison and contrast. So when we talk about comparison and contrast, comparison, it tells how two things are similar. And when we talk about contrast, it tells how they are different. So it has unifying idea or purpose of attempting to weigh decisions between two ideas or subjects. So a comparison and contrast paragraph must be balanced in such a way that
there is an equal amount of information for each subject to avoid bias. That's true, Ma'am Anne. So there are two ways in writing comparison and contrast paragraph. First is the subject by subject method, in which you present all the facts and supporting details about one topic, and then you give all the facts and supporting details about the other topic. And for the second point, the second is point by point arrangement. You discuss each point for both subjects before giving on the next point. Yes, Ma'am Chai. So for example, there are two pictures flashed on the screen in which you are going to compare and contrast the classroom and laboratory. So natay duha ka pictures nga ipakita sa ilahon, Joy. So nadinhano, so tanawan nato unsa man ang similarities between the two pictures. So ang ilang similarities, they are both room, both are used by the students. And of course, tanawon sad nato kung unsa man ang differences sa duha. So for their differences, for picture A, plain classroom lang siya, no? And for picture B, room with laboratory apparatus. So that's right, Ma'am Joy. And then, that is how we are going to compare and contrast, the comparison and contrast. So we must be balanced, and there must be balance, and there is an equal amount of information for each subject to avoid bias. And we have our next is the pattern of written text, which is cause and effect. So, unsa man ni siyang cause and effect? A cause is what makes a particular thing happen, and effect is what is the result from a particular situation, activity, or behavior. And in a paragraph developed, it is developed by casual analysis and must not only raise the question why, but also gives answers to the satisfaction of the reader. Yes, so cause and effect paragraphs are written for the following purposes. Flash on the screen, students, are the following purposes. First, to discuss why a certain phenomenon occurs. Second, to discuss the results of a phenomenon, event, feeling, or action. And the third one is to understand a situation. There are also signal words used in cause and effect. We have for, because, since, due to, so, but, for this reason, as a result, consequently, otherwise, therefore, and thus. So for our examples sa cause and effect, Ma'am Joy and Ma'am Chai, we will going to talk about the COVID-19 pandemic. So what are the causes and effects of COVID-19? So when we talk about causes or cause, so COVID-19 is a virus that easily spread to people. So muna siya ang cause. And then, for the effect, so pwede nga daghan siya effects, di ba ma'am? Usa ang cause, then daghan ang effects. So just like this one. So ang effects sa COVID-19, due to this virus, many people died. And another effect also is it affects the daily life of people. Yes. So today, learners, given the following example, katong ganina sa compare and contrast, and karon pod sa cause and effect, you are going to compare and contrast pattern of written text. So the comparison and contrast and cause and effect using a Venn diagram. So ginabuhat na nato ni siya nga activity, last activity pod kay they're going to compare written text kihapon. And this time, for comparison and contrast and cause and effect in a Venn diagram, kuwaon nato ang similarities nila. Yes. And for their similarities, they are both written text. And for their differences, for the comparison and contrast, it has a unifying ideas and equal amount of information. And for the cause and effect, there is casual analysis for the reader's satisfaction. Yes, now learners, are you ready for your activity? Okay, so search for a particular paragraph in which the following written text, comparison and contrast, and cause and effect are present. And compare and contrast patterns of written text across disciplines using a Venn diagram. So more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we're back, learners, still here in Astral Academy Cyber School. This time, let us proceed to our next subject for today, which is Introduction to the Philosophy of the Human Person. Yes, Ma'am Joy. And our learning competency for today's lesson is distinguish opinion from truth. That's right, Ma'am Chai. Since last week, learners, we do a philosophical reflection on a concrete situation from a holistic perspective. This morning, we will learn on how to distinguish opinion from truth. Exactly, Ma'am Anne, because every day we are confronted with news, claims, and announcements from our peers, family members, members of the community, figures of authority, the government, and of course, the media. Most of the information we receive is helpful, but some may mislead us or may even be utterly false. Yes, Ma'am Joy. And in this time of pandemic, we received a lot of information about the serious outbreak through internet and social sites, often relies on sensational headlines which often twist and distort the truth. Exactly, Ma'am Chai. So, di ba sa una, sa wala pa na-discover nga vaccine para sa COVID-19, so eager kayo ang mga tao nga unta nanay vaccine para sa COVID. Yes. But then, pag abot sa vaccine, daghan na pod ang dili magpa-vaccine because of the wrong information nga mabasa ug makita nila sa social media. Definitely, Ma'am Anne. That's why learners, in this lesson, you will know the methods or ways of looking at truth and what will be considered as mere opinions. Because philosophy is a way or process by which we can distinguish claims that are true from those that are false. Yes, Ma'am Joy. So learners, when we say opinion, it is a statement of judgment of a person about something. And it is also a statement of judgment that need a further justification. It comprises of statements which not only give facts but also provide conclusions or perspectives regarding the certain situations. It may advance a belief about certain things or provide explanations. Yes, so sabutabo kayong opinion, Ma'am Chai, no? Yes, nga. Ma'am Joy. Simple nga opinion Opinion lang na nimo. gid siya. Kung sa imong nakita nga statement, na kay imong kaugalingong Mas opinion. tutili mo yung mga Yes. opinion. And we have examples. So the first one is, Filipinos are the most resilient and hospitable people in the world. So, sa man ninyang mahatag nga panani. Kani siya, usa ni siya ka-example, Ma'am Chai, no? Kay wala may research nga Wala. nahitabo nga ang Filipinos are resilient and hospitable. hospitable. So, walay Based on opinion or na din siya. based on opinion na gid na siya. Second is, Manny Pacquiao is the best Filipino boxer. So again, opinion gyapon siya kay dili man general nga tanan gyud Na- si Pacquiao ang Ma'am Joy. ang And best Filipino boxer. last is, Saturday is the best day of the week. Yes, so opinion Japan Opinion siya. Yes. But take note, learners, opinions are often influenced by bias. We must be aware of bias so that we can objectively and critically examine point of view. So that's true, Ma'am Joy. So when we say bias, it may have views and tendencies that affect the way he or she sees reality. Exactly, Ma'am Ann. So, learners, sa inyong self-learning materials, makita ninyo diha ang different types of bias and its characteristics and examples. So, para mas masabtan ninyo nga nung ang opinion are often influenced by bias. Yes, Ma'am Chai. So, example, we have framing bias. Ang framing bias, focusing on a certain aspect of a problem while ignoring other aspects. Example, we have preliminary evidence has still not pointed out the actual cause of the plane crash, but investigators are currently focusing on the possibility of pilot error. So, kani siya nga example siya sa framing bias, kinakabantay mo nga ang investigators ning ingon na siya, ning hatag na siya sa iyang opinion nga possible ang pilot mahinungdan sa plane crash. Yes. Pero preliminary pa lang ang mga evidence nga Dili jud siya gawa. ingon So nga. dili pa gid siya Mauna concrete siya. nga Concrete. kuan nga result Result. kumbaga sa plane crash. So that is framing bias. Yes, framing bias. So mao to ang about sa opinion learners. So karon mo proceed ta sa truth. Why we say truth is something that has actual and proven existence scientifically
and spiritually regardless of one's opinion and beliefs. So it is undisputed, objective, universal, constant, exact, and factual. So kani siya ma'am Ann, tinuod Tinuod ni siya nga panghitabo, no? Dili siya based on Dili siya opinion, sa storya ra jud. tinuod gid ni siya. Tinuod jud siya. So we have also examples. 2 plus 2 equals 4. So tinuod man gid na siya. Di gid na siya kuan, di ba? Dili gid na siya opinion kay 2 plus 2 is equals to 4 gid. So another, we have COVID-19 is a contagious disease that causes mild to severe respiratory symptoms with fever, cough, and shortness of breath. So kani siya nga statement, ma'am, is also an example of Truth statement. Di ba? Kay tinuod man gid pod nga ang COVID-19 mo magid na siya first gid nato, di ba, mabati, hilantanta, ubhon, sipunon, and shortness of breath. We have also the third example. The Philippines, as proven in geographical and anthropological properties, is a country in Southeast Asia. So factual gid ni siya nga statement, which is tinuod or truth. So those are the examples belong sa truth. And again, learners, when we say opinion, it is a statement of judgment of a person about something. While the truth is something that has actual and proven existence scientifically and spiritually, regardless of one's opinion and belief. It is undisputed, objective, universal, constant, exact, and factual. Yes, Ma'am Chai. So para mas masabtan ninyo learners, we will give you another example of statement, which is flash on your screen right now. And then let's distinguish if it's opinion or truth. So that's right, Ma'am Joy. So we have our first example. February is the shortest month of the year. So what do you think? It is opinion or truth? So, klaro dyan kayo siya, Ma'am, nga ang February is the shortest month of the year, tinuod gid na siya. Yes, so, kaya di ba ang February, tama na siya 28 or 29? 29. Yes, so ang statement na February is the shortest month of the year is truth. Yes, Ma'am Ann. And how about our next example? Flashed on your screen, we have watching someone dancing is more entertaining than watching someone singing. So, what do you think? Is it opinion or truth? So the answer is opinion. So, klaro kayo siya nga opinion, no? Kaya pwede man nga singing ang makapa-entertain sa iya. Dili ang dancing. Pwede po nga ang dancing, may makapa-entertain niya, dili ang singing. So that statement belongs to opinion. So that ends our discussion for this morning, learners. We hope nga makadistinguish na mo og statement whether it is opinion or truth. So that's right, Ma'am Joy. Of current learners, for your assessment on your self-learning materials, just read and analyze each statement and indicate whether it is truth or opinion. Yes, Ma'am Ann. Good luck, learners. Again, thank you for watching here. I am Teacher Joy of Bungabong National High School. I am Teacher Ann of Pangabuan Integrated School. And I am Teacher Chai of Pungabong National High School. Kami moingon kaninyo, pagkaton aron mo lambo ang kaugmaon. This is Astral Academy Cyber School. Bye! Matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things,
together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. Tangkop time. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program, crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time.
our dear senior high school learners who are watching via FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy Facebook page. I am Rona ng Lagunan from Simasay National High School. And I am Percy Olivar from Santa Maria National High School. And we are your teacher facilitators today. Good morning, Ma'am Per. Good morning, Ma'am Ron, and to our senior high school learners out there. We are in week 3 and today we'll be discussing another interesting topic in physical science. That's right, Ma'am Ron, because our topic for today is about the types and properties of intermolecular forces. So at the end of this lesson, you learners will be able to describe the general types of intermolecular forces and explain the effect of intermolecular forces on the properties of substances. Yes, Ma'am Per, and with that, stay tuned, learners. We'll start our discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back live. Gihapon ta diri sa DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy Cyber School. Okay, let us first define what are intermolecular forces. So, forces of attraction on the molecular level, Ma'am Per, are classified into 2 categories. First is the intramolecular forces. These are the forces inside a molecule holding atoms together. This also consists of ionic and covalent bonds. Second category is the intermolecular forces, which is our main lesson today. So, unsa po day ning intermolecular forces, Ma'am Per? Okay, intermolecular forces, Ma'am Ron, are the forces of attraction or repulsion which act between neighboring particles like atoms, molecules, or ions. These hold the water molecules together to be in the state of liquid water or ice. So, ibig sabihin, Ma'am Ron, ito ay yung mga forces na nag-uudyok sa mga molecules na ma-attract sa isa't isa. Intermolecular forces also, ma'am, may vary their strength depending on the type of force exist. That's right, Ma'am Per. So, to understand more about molecular forces, ma'am, let us describe the general types of intermolecular forces. So, there are 4 types of intermolecular forces. The first type of intermolecular forces is what we call the London dispersion forces. So, London dispersion forces are the attractive intermolecular forces that hold molecules together in the liquid, solid, and solution phases, which are quite weak. These are the weakest of all intermolecular forces and are present mostly in nonpolar molecules. So, ito ang pinakamahinang forces of attraction, Ma'am Per. Because, hindi permanent yung instantaneous dipoles niya at yung lakas ng London dispersion, ma'am, ay nakadepende sa dami ng electrons niya. So, an example of this force is the interaction between 2 methyl groups. Okay, so the second type, Ma'am Ron, is what we call the dipole-dipole force or interaction. So, dipole-dipole interaction exists when 2 polar molecules come close to each other. The positive charged part of one molecule is attracted to the negatively charged part of another molecule. So, this force has a moderate relative strength and is present only in polar molecules. So, ibig sabihin nito, Ma'am Ron, yung mga polar molecules lamang ang nakaka-experience ng dipole-dipole forces. So, yung mga non-polar molecules ay hindi, for a simple reason na walang dipole yung mga non-polar molecules. So, a very good example of this, Ma'am Ron, ay itong ating water molecule, which is an example of a polar molecule. So, since polar siya, hindi evenly distributed yung mga electrons niya, kaya may mga part na slightly positive and slightly negative.
Therefore, it has dipole. Kaya, ang mga polar molecules lang ang nakaka-experience ng dipole-dipole force. So, yung mga portions na slightly negative ay na-attract sa mga portions na slightly positive. That's correct, Ma'am Per. Another type, Ma'am Per, is the hydrogen bonding. Hydrogen bonding is a special type of dipole-dipole attraction between molecules, not a covalent bond to a hydrogen atom. So it results from the attractive force between a hydrogen atom covalently bonded to a very electronegative atom such as nitrogen, oxygen, or fluorine atom, and another very electronegative atom. So, basically, ma'am, ang hydrogen bonding ay bond sa pagitan ng hydrogen at ng isang highly electronegative atom. Specifically, the nitrogen, oxygen, and fluorine. So, ito rin yung strongest form ng dipole-dipole force, ma'am. And hydrogen bonds also, Ma'am Per, are incredibly important in biology. Why? Because hydrogen bonds keep the DNA bases paired together, helping the DNA maintain its unique structure. Okay, that's right, Ma'am Ron. So the last type, Ma'am Ron, is what we call the ion dipole force. So unsa po ning ion dipole force? Ion dipole force happens when an ion encounters a polar molecule. The charge of the ion indicates which part of the molecule attracts and which repels. So a positive ion or a cation would be attracted to the negative part of the molecule and repelled by the positive part. So a negative ion or an ion would be attracted to the positive part of a molecule and repelled by the negative part of that molecule. So a very good example of this force is the attraction between a sodium ion and water molecule, where the sodium ion and oxygen atom are attracted to each other. The sodium and hydrogen atoms are repelled by each other. Yes, ma'am. Since na-describe na natin isa-isa ang mga general types of molecular forces, this time, Ma'am Per, let us explain the effect of the intermolecular forces on the properties of substances. So more discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta.
still here in Astral Academy Cyber School. Ma'am Per, have you ever wondered why honey flows slower than water? Or while oil boils longer than water? These things, Ma'am Per, can be answered by discussing the intermolecular properties of substances. That is exactly right, Ma'am Ron. So the properties of molecules, ma'am, depend on the type and strength of their intermolecular forces of attraction, or the IMFA. So the first property, Ma'am Ron, of substances na maka-affect sa intermolecular forces is the solubility. So unsa maning solubility, Ma'am Ron? Solubility refers to the ability of a substance to be dissolved in a given amount of solvent. When the solute and the solvent both exhibit the same intermolecular forces of attraction, they form a solution. So for example, Ma'am Ron, we have water and methanol. These two are both polar substances and both exhibits London dispersion forces, dipole-dipole forces, and hydrogen bonding. When mixed together, they form a solution. How about gasoline and water? Gasoline and water do not have similar intermolecular forces of attraction. The only attraction present in gasoline is the relatively weak London dispersion forces, and these forces cannot be disrupted by the strong hydrogen bonding among water molecules. Thus, gasoline and water form a heterogeneous mixture or do not form a solution. Okay, so the next property, Ma'am Per, is the phases of molecules at room temperature. When molecules have strong intermolecular forces of attraction, they are packed closely together and they often exist as condensed phase, so like in solid or liquid phase, at room temperature. So, while when molecules have weak intermolecular forces of attraction, they are far apart from each other, so they often exist as gas at room temperature. That is right, Ma'am Ron. Another property of substances, Ma'am Ron, is the melting point. Melting point is when the temperature at which substance changes from solid to liquid. So stronger intermolecular forces of attraction means greater amount of energy is needed to break the attractive forces between molecules. Substances with stronger intermolecular forces of attraction have higher melting point compared to those with weaker intermolecular forces of attraction. For example, Ma'am Ron, melting sugar and salt at the same time with the amount of heat. Which do you think would melt first, ma'am? Sugar, Ma'am Per. That is correct, Ma'am Ron. Sugar melts faster since it has weaker intermolecular forces of attraction compared to salt. Another property is the boiling point. So, what is the boiling point? It is the temperature at which substance changes from liquid to gas. So, similar to melting point, stronger intermolecular forces of attraction means greater amount of energy is needed to break the attractive forces between molecules. So, substances with stronger intermolecular forces of attraction, ma'am, have higher boiling point compared to those with weaker intermolecular forces of attraction. So, a good example of this, ma'am, is boiling oil and water with the same amount in a container. So, which do you think would boil first? Water, Ma'am Per. That is right, Ma'am Ron, water. Water will evaporate faster it boils faster since it has weaker intermolecular forces compared to oil. Yes, Ma'am Per. So another property, Ma'am Per, is the surface tension. Surface tension is the tendency of a fluid to acquire the least possible surface area. So, molecules with stronger intermolecular forces of attraction will exert greater cohesive forces and acquire less surface area or higher surface tension than those with the weaker intermolecular forces of attraction. Example, Ma'am Per. When you get a basin with water and try putting a paper clip or needle on the surface of the water, what do you think would happen to the paper clip, Ma'am Per, or needle? Will it float or sink? It will float, Ma'am Ron. Okay, so definitely, Ma'am Per, the
the paper clip or the needle will float because of its high surface tension of the water. Next property, Ma'am Per, is the viscosity. So, unsa po ning viscosity? Viscosity is the measure of the fluid's resistance to flow. So, molecules with stronger intermolecular forces of attraction have greater resistance to flow than thus higher viscosity compared to those with weaker intermolecular forces of attraction. So, viscosity can explain why honey flow much slower than water, and this is because honey have higher viscosity or resistance to flow than water. Definitely right, Ma'am Ron. So the last property, ma'am, is what we call the vapor pressure. So unsa po ning vapor pressure? It is the pressure exerted by a vapor in equilibrium with its liquid phase in a closed system. So molecules with stronger intermolecular forces of attraction have less tendency to escape as gas and thus lower vapor pressure compared to those weaker intermolecular forces of attraction. Yes, Ma'am Per. So, to summarize our lesson today, ma'am, again, the four general types of intermolecular forces are London dispersion force, dipole-dipole force, hydrogen bonding, and the ion dipole force. Okay, that is right, Ma'am Ron. And the properties of substances that affects the intermolecular forces, Ma'am Ron, are solubility, phases of molecules at room temperature, melting point, boiling point, surface tension, viscosity, and vapor pressure. So, with our discussion today, Ma'am Per, I'm sure our learners are now able to describe the general types of intermolecular forces and are able to explain the effect of intermolecular forces on the properties of substances. Yes, that's right. So, learners, it's time for your activity. Please answer the activity given in your printed self-learning materials. That's right, Ma'am Per. So, more discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta.
still here in Astral Academy Cyber School. To the senior high school learners, please check the first attendance marker on the top of your screen. So senior high school stars, we hope that the lessons we imparted to you this morning will be of great help. So if you have any questions or comments about the topic, please write it down below. So this has been Ronan Alagunan from Simasay National High School. And Percy Olivar from Santa Maria National High School. Thank you for watching. Keep safe, everyone. See you next week. Bye-bye.